Okay. Niya na sab ko, no? Nining pag gama na to og video para atong ipadayon ng atong gisaad nga maghatag ta og impormasyon, no? Mahitungod sa atong pagtuong Katoliko nga nagsentro sa mga paghatag og mga tubag, mga katinawan sa pagtuong Katoliko. Kiniga po ninyong igsuon si Silver Donduyano Senior alias Veritas, no? Magya po'y moalagad, no? Nining atong itawag o exposition ni Veritas, no? Ang pagtuong Katoliko ni Veritas. Ang atong pag-ahiskutan karon kining mahitungod sa pag-ampo nga rosaryo, o rosary prayer. Kay kining higayon na karon, no? Ang pizza gyud diin ato ning gigama, no? Gi-record ang atong pizza karon, pizza 27. Pizza 27 sa bulan sa Setyembre, no? Tuig 2023. So, bulan sa Setyembre ta, no? O sa sunod bulan, Oktobre na. O mauna ang gitawag natong mga Katoliko o namong mga Katoliko nga the Rosary Month, no? Ang bulan sa Oktobre ato na siyang ilang Rosary Month. Okay. Wala man ni sa Biblia, no? Awahin na ni nato nga gihimong tradisyon. Kay wala ta magtuo nga kining tradisyon na supak sa pagtuong Kristiyano. Naay tudling sa Biblia nga gamiton sa atong mga igsuong dili Katoliko sa ilang pagsaway anang mga tradisyon, no? Pagsaway nilang mga tradisyon kay si Kristo sa Biblia nagsaway og mga tradisyon. Pero dili tanang tradisyon ang gisaway ni Kristo, no? Kung atong basahon ng Biblia, ang tradisyon nga gisaway ni Kristo kadtong tradisyon nga nagsupak sa kanang gitawag og balaod moral. O, kanabang tradisyon sa tao nga nagsupak o ni kontra sa balaod moral sa Ginoo. No? Sama pa nang lit atong mga Hudeyo sa una nga maayo man unta sila sa balaod, pero sa ilang mga practice, sa ilang mga gibuhat, ilang gisupak ang balaod moral, no? Sama ang pagtahod sa ginikanan. Kay naamang guntoy usa ka higayon ni ana nga si Kristo iyang nakita nga naay mga Hudeyo nga mantigo manunta sa balaod, pero sama ang kanabang pagtabang sa ginikanan, dili sila mo tabang kuno sa ilang ginikanan kay kadtong ilang kwarta ba pananglit ila mong kunong ihatag sa templo. Dili nila itabang sa ginikanan kay para mong kuno ihatag mong kuno sa templo. Na katong tradisyon sa mga Hudeyo mo to example nga tradisyon sa tao nga supak sa pagbulutan sa Ginoo, no? Kanang sa moral niya nga balaod, no? Nga sa moral niya nga balaod na nasa napulo kasugo nga tahura ang inyong ginikanan. Kanang pagtahod sa ginikanan, apil na nang mutabang ta sa ilang mga panginahanglan. Di ba? So apil ang pagtabang sa ginikanan. Okay, mo na ang pagtahod nato sa itong mga ginikanan, paghigugma nato nila.
Nya kantong mga Hudiyo nga gisaway ni Kristo, mo alibay sila ba, no? Himuon nilang alibay nga adi namo ni ihatag o itabang sa among ginikanan kay kini kuani para ni sa templo. Okay. Di ba? Nya ang tinuod ana lahi po nang ihatag sa templo. Dili na himuong rason nga dili ta mo tabang istong ginikanan. No, nya himuon na itong rason kay kini ihatag nga to sa templo. No, lahi po na. Lahi nang ihatag sa templo para sa Dios. Lahi po nang para sa atong isikatao ba o para sa atong ginikanan, no? Kay wala man magingon ang Dios nga siya radyod mo atong kanabang atimanon. Ngunit atong pagtuuran niya sa atong pagtuo sa Dios, apil man ang maayo atong relasyon sa atong isikatao, no? Sa atong ginikanan, ingon na, no? So, mauna ang example nga tradisyon nga gidili ni Kristo. Pero dili tanang tradisyon gidili na ni Kristo, ha? Nya ngano nga to ninggi pa si una aning tema na to ron sa Rosario. Kay lagi nahimo naman gining tradisyon o kining klasya sa debosyon sa pag-ampo kining Rosario. Nya ila man din ang ipakasama, ipareho nila atong mga tradisyon nga gidili sa Ginoo, nga wa baya po na yung mabasa sa Biblia nga kining mga tradisyong Katoliko mao ni ang gisaway sa Ginoo, no? Kung atong yung basahon ng Biblia, dili gyud tanang tradisyon gidili. Kay gani kung sabton basahon ang tibuok Biblia, na mga gani litra po litra mabasa nga bisan ang mga balansa yon nga Kristuhanon, matod pa ni San Pablo, tradisyon. Bisan ang mga practices, no? Mga tulumanong Kristiyano, gitawag ng tradisyon. No? Asa mo na mabasa? Pananglit sa Ikaduhang Tesalonika, Kapitulo 2, Versikulo 15. Akong usbon, Ikaduhang Tesalonika, Kapitulo 2, Versikulo 15. Unsa may giingon ni Apostol Pablo niya, no? Ngadto sa iyang suwat sa mga taga-Tesalonika niadto, no? Nag-ingon siya nga, barug kamo nga malig-on. Sa ubang hubad, hupti ninyo nga malig-on ang mga kalagdaan. No? Sa ubang hubad, ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinaagi sa sulat o sa pulong, pinaagi sa baba. No. Barug kamo nga maligon sa among mga gitudlo kaninyo. Sa among sulat, gisulat o sa binaba nga pulong. Duha pagalina, no? Suwat o binaba nga pulong. Mogali po ni basihana na to nga dili lang kay sulat, no? Sa tema nga Bible alone ba ato nya ning matuki pod, no? Nga ang gitudlo gyud sa mga apostol sama aning bersikulo ha, dili kay sulat lang, no? Kadtong wa na masulat, gibinaba. So, sakto ang pagtulon ang Katoliko nga di kay suwat lang, no? O kay naa may gibinaba na lang kay wa na masuwat, no? Ato po nang masuportahan sa giasoy ni San Juan sa Kapitulo 25, Kapitulo 21 sa suwat ni San Juan, Kapitulo 21, Versikulo 25. Nga, doon na pa'y wala masuwat sa mga gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Niya kay balo naman ta sa mga buhat ni Hesukristo nga manudlo ug magmilagro. So dili kuno tanan sa iyang gibuhat na sulat. Sa ato pa naa siya ay natudlo nga wa na masulat, naa pud siya ay milagro ba kaha nga wa na masulat. Basta mo na giingon ni San Juan, no, nga dili tanan na sulat. So mao na. Og
gitawag niya tradisyon ang mga practices ng Kristiyano. No? So, kung maghisgot ang tradisyon, nga nung ato sa ning gidiscuss ning mahitungod sa pulong tradisyon, kay ang ato kong mga iksuong dili katoliko, ilang sa wayo ng ato mga tradisyon, kay unbiblical kuno, supa kuno, gitudlo ni Kristo, dili oy, no? No? Kung maghisgot ang tradisyon, ato yung susihon kung kini nga tradisyon ay gidili ba sa Ginoo o uyon ra pod sa Ginoo, no? Dili kay tanang tradisyon supak siya, no? Now yun sa manato pag siguro nga ang mga tradisyon Katoliko na wala ni masupak sa gitudlo ni Kristo. Di ba yun sa manato pag siguro tungod kay unang-una wa gyoy tradisyon pong Katoliko nga kung basahon nimo ang Biblia, supak ang Ginoo. Naay mga tradisyon nga gipangsuway ang atong Ginoo sa Biblia, pero dili man ang mga tradisyon Katoliko bisan pa gayo kun atong nagbasa ng Biblia, no? Nakaron kining nahimo na natong tradisyon nga debosyon nga pag-ampo kining Santos nga Rosario. Kini bang tradisyon na supak ba ni sa Biblia? No? O tingali, unahon na to ng ilang gingon nga awa may mabasa sa Biblia nga ang mga apostol ni Adto o unang mga Kristiyano nga kanang naa sa Biblia, garosaryo. So, kay wa man kuno sila garosaryo, mauna nga bawal ang pagrosaryo kay wa man buhata sa mga apostol. O, ang kamuron nga nagtanaw sa video, mauyon mo anak, nga tungod ba kay wala gibuhat nila ni Adto panahon sa mga apostol, sabto na nga bawal, gidili. Dili, no? Ang insakto yung tubagana, depende. Dili tanang wala gibuhat sa mga apostol, nga atong buhaton karon bawal na. No? Kay nga naman, daghang kaayong gibuhat karon, no? Nato, nga bisan dili gani mga Katoliko gabuhat pod, pero wala pa buhata sa mga apostol. No, magisgot ta for example kining mga pag-uswag, paglambo na to ron sa kahibalo nga nakahimo na tag radio, nakahimo na tag aeroplano, internet, computer, television, o radio, o wala pa na panahon sa mga apostol. Tungod ba kay ang mga apostol sa una, wala pa ang mga butanga, wala pa sila magsangyaw pinagig radyo, wala pa sila magsangyaw pinagig TV, computer, internet. Tungod ba kay wala pa na sa ilang panahon, wala pa po sila magamit anak, kay wala pa po supak na o bawal na kung ato nang gamiton karon, nga ka nang mag sangyaw ta pinagi sa radyo, sa TV, sa internet o social media. Bawal na ba na kay panahon sa mga apostol, wala pa sila anang mga butanga. Therefore, wala pa sila magsangyaw pinagi anang mga butanga. Oh, sabton ba? No, no. Dili, no. Dili tanang development o karon na nato gibuhat nga wala pa gibuhat sa panahon sa mga apostol, bawal na. Pagkadaghan, no? Napailaing sample, anak. Kining Biblia mismo nga itong gigamit. Nga, kung sa may itong Biblia nga gigamit ron, di ba? Ang itong Biblia na ay Old Testament. Then ay New Testament, giusa. O rabag, gibukbain. Ang Old o New Testament, gitapo. Gihimong usa ka libro. Mao man ay Bible na to. Panahon sa mga apostol, wa dili biya ingon na ilang scripture. No? Kay panahon sa mga apostol, oh, kung mag-research kita, wala pa sila ready-made New Testament. No? Timana na ito ha, panahon sa mga apostol, wala pa sila ready-made New Testament nga kutlo-kutloon. Ang ilang kutlo-kutloon nga ready-made, katong daang kasabutan. Old Testament. Wa pa'y ready-made nga New Testament compilation. Kay kining New Testament compilation,
kanus aman ni na nahimo, no? Nga doon na natay official list na pila kabasahon ang New Testament, no? Sa Council of Rome, 381, mga obispong katoliko, no? Pinaging mga konsilyo, pinaging konsilyo ng katoliko. Mga obispo ga has-has, gipilian nila ang mga sinulat sa mga Kristiyanos. Oh, ilang gipilian o sila mo yung ideklarar na kinirang 27 kalibro mo ay himuon na itong official list sa New Testament canon. O misan pa gayuhon na ito nag-research, no? Mga obispong katoliko ang gagapili, ana, gahas-has, then gideklara dayon, pinagi sa leader, dayon, giingon nga kinirang 27. Kaya kung mag-research ta, dili biya 27 ra ang mga gisulat sa mga Kristiyanos. Kung doon ay mga apostol na nulat, napagani ka itong mga early Christian sa una nga mga nahimong disipulo sa mga apostol nga ang uba nila na kasuwat anang kanang gitawag galigdid ake. Oh, ba napagalito yung pagkadaghang suwat ang mga Kristiyanos, dili lang 27. Dayon, kinsa may nagpili, kinsa may gahashas nga mauna ning 27 kalibro nga mo'y atong gipuno sa Old Testament, no? Old and ang New, atong gitaparan og New Testament. Kinsa may tapad ang New Testament din, kinsa may ga-desisyon nga kinilang 27 nga kung buot na itong susihon sa history, daghan magkaing sinulat ang mga Kristiyanos, di raman kay 27. Yeah, mga obispong katoliko raman ang nag-desisyon ana na kinirang 27 kalibro. Oh. So, mauna. Oh. So, ang atong Biblia karon naanay Old og New Testament. Kaya naan na may New Testament compilation. Oh. Kanya, panahon sa mga apostol ang ilang scripture, dili pagalito matawag og Biblia, no? Yan naman. Kaya wapo may New Testament. No? Pag sugod sa iglesia ang gitukod ni Kristo, wapay New Testament compilation. Kaya ay, kanusa man natukod ang iglesia ni Kristo, no? Ang simbahan nga iyang gitukod. No? Around ara sa mga 30 AD to 33. Ako lang giingon ana kay although na yung mga referensya nga 33 AD natukod ni Kristo ang iglesia, pero naamon po yung referensya nga 30. No? Kay magdepende maguna o kanus amusugod o dili magparehas sa paagi sa pagkwinta. Pag ihap sa mga tuig o kanus amusugod mo nang na mo diferensya ang tulo ka tuig. Na uban mo ingon nga probably natukod ni Kristo ang iglesia 30. Kay na apoy referensya mo ingon 33. No? Kay nagdepende maguna sa mga nagkalkula o asa sila musugod. Pares po daan ang gantong pagkamartir o pagkamatay ni Pedro sa Roma. Pagkamatay, hindi mo ni mabasa sa Biblia, pero nana sa church history. Sa tradisyon po. Okay. Now, basta makadungo gali mo pulong tradisyon ha, ayaw din mo pangyamid. Okay, ang uban mga dili katoliko, pag basta makadungo gali pulong tradisyon, mauton man daig sabot, nga ingnon man dahil nga bawal ang tradisyon. Dili oy. Depende sa tradisyon. Dili talang tradisyon, supak ang Ginoo. Oh, kay bisan ang mga balansayong Kristiyano, tradisyon man na. Kay unsa man dahil tradisyon, kanang tradisyon, mga gikabilin-bilin na ito nga mga practice. Oh, kanang mga pagtulon na ito nga atong gipasapasa, gipasunod sa mga generation to the next generation. Kita karon ugon siya atong pagtulunan, ugon siya atong mga pagbansay sa pagtuo, ato nang gipasunod po sa atong mga anak o sa ila pong mga anak. Ingon ana munay tradisyon, mga gikabilin-bilin nga practice o mga pagtulunan. Munay tradisyon ni ang mga balansayong Kristiyano, ingon ana man po, ipasunod man po na sa mga kaanakan o sa ila pang mga kaanakan. Di tradisyon gyapon. Pero duha ka klaseng tradisyon. Tradisyon nga supak sa atong Kristuhanon nga pagtuo,
na apoy tradisyon nga Kristohanon. Unya, kung ayo natugtuon ang Biblia, di gitang kabasa nga na ay tradisyon opisyal nga Katoliko nga gisaway sa Ginoo. Wala. Wala. Now, mauna, no? Now, gihisgutan sa nato pag-una nga dili tanang wala pagibuhat sa mga apostol nga atong gibuhat karon bawal na. Ato, sagyan ng klaro ninyo. Kaya mugawas mong gunang isyo nga o mugawas mong gunang pangutana diha sa social media o isan asa nga muhagiton ta sa mga dili katoliko nga asa man mabasa sa Biblia nga garusaryo ang mga unang Kristiyano diha sa Biblia. Asa man mabasa nga si Apostol Pablo garusaryo. Now, ang tubag nga wa man gatudlo ang Katoliko nga mabasa sa Biblia nga si Pablo garusaryo o mga apostol garusaryo. Kaysa panahon sa mga apostol, wala pa man yun ng pag-ampo nga rosaryo. Wala. Napagal ito'y isyo nga kana ko nung rosaryo ang root ko no ana, ang gigikanan ko no ana, paganismo, ang pagan roots, no? Dili oy. Dili na pagan roots ng rosaryo. Kay katong pagan nga mga practice nga mura po rosaryo, lahi man tong ila kay mga pag-ampo man tong pinagano, mga magsimba og mga Diyos-Diyos. Ya kanang atong rosaryo, unsaon gud ka pinagano ana nga kanang mga misteryo diha kanang atong gipamalandong ana na man tanan sa Biblia, no, kanang mga misteryo sa rosaryo nga gipamalandong nato nga na man sulod sa Biblia unya ra ato sa nang ato ra nang isbutan unya, no. By the way, tingali unahon na to na. Di ko na paganismo, no. Tingali tungod anang beads. Iba ka na atong rosaryo. Nya aman ay beads, murag cord ba? O na beads, di ba, ana? O niya, kaya mga pagano sa unanggon, mag-ampo, magamit, mag-beads, magamit mo na sila cord. Nya, tungod kay ang mga pagano sa unang kuno, mag-ampo, na may beads, o na ay ka ng murag cord, murag ikot ba? Ingon na na. Kaya mga pagano, na aman sila inana, unya ka ng atong rosaryo, ingon ana man po, na ibig, na murag court, then ingon na lang dahil na, root, ana, pinagano. Dili na siya maon, o dili na inanaon pagsabot. O tungod ba kay ang mga pagano na ay court, na ay murag pisi, ana, na mura po rosaryo ni mutanaon, sabto na nga ka ng rosaryo na to, o rosaryohan na to, pinagano po na, dili, dili. Depende mo na o asa na gigamit. Dili mo na sabton nga tungod kay ang mga pagano na ay murag pareha sa ato ang rosaryo, beads ba, or kanang murag PC ba na, o cord, inana, tungod kay naa sila ingon ana, then tungod kay kita mga Katoliko o Kristiyano na po tayo ingon ana, sabton nga paganismo po nga ito. Dili, oy, nga naman, kay unsa man di ay paganismo. O unsa man di ay nakapapagano sa usa ka buhat. Ang buhat nga makaingon tag paganismo, any buhat nga kana imong gigamit atong gigamit sa pagsimba sa dili tinuod nga Dios. Pagsimba sa bakak nga Dios. Kung ang mga pagano sa una gitawag to silang mga pagano nga nigamit og kana murag tisi ba na, beads o sa panariha, cord, o kung saan nga. Kanang parehas ba sa itong rosaryo ba tanawon? Kung paganismo ilang ibuhat na nigamit sila atong butanga, natural, tawagon yun ang paganismo. Tungod kay, ila itong gigamit sa pagsimba sa dili tinuod nga Diyos. Dili kay nahimo silang pagano, tungod kay nigamit sila atong butanga. Dili man, dili katong butang nga ilang gigamit katong cord o katong beads, dili katumoy nakapapagano nila. Ang nakapapagano nila tungod kay katong butang nga ilang gigamit sa pagsimba sa dili matuod nga Dios. No? Nakuha ninyo ang punto? Kay kung sabto na to nga kanang beads o kanang murag hikot ba, pisi, maglambuan na, murag ina na, na magigamit ato sa rosaryo?
kung sabto na to nga pagganis mo na kay ang mga pagano na apoy ingon ana na poles equivalence na siya, no, ang gitawag sa argumentation, gitawag nag fallacy of equivocation. Na anong fallacy of equivocation na? Kaya nga naman, kay katong sa mga pagano nga mura po glosaryo handanaon, pero lahi rabia to, di yun exactly parehas. Kato, ilang gigamit sa pag-ampo og mga Diyos-Diyos. Gigamit nila tong butanga sa pagsimba sa dili tinuod nga Diyos. Mao nang gitawag tog paganismo. Pero kanang atong ursaryuhan, ato manang gigamit sa debosyon sa kanang mga misteryoryas Biblia. Di ba? Ato niya nang isigutan karon unsa kay nang mga misteryo, no? Kay sa tinuod lang mahimong ang rosaryo na to, kanang rosaryuhan na to, kung kanang magrosaryo ta, mahimong wala na sa Biblia. No? Pero kanang mga naa na to sa rosaryo, kanang mga misteryo riha, kanang mga misteryo na to, naa sa Biblia. No? Sa to pa, biblical, kay kanang mga misteryo dihang ipamalandong naraban sa Biblia. No, wala mo kay balo ana. No? Kung katoliko mo, kay balo mo ana, or kung walang siguro mo kabalo sa mga bersikulo. Unsa kay mga bersikulo sa Biblia na maingon ta nga nung biblical ng kanang unod, kanang content na to sa pag-ampuan ng rosaryo. Oh. Now, na ako'y bersikulong basahon ha, nga, bisan gani itong mga Israelita sa ilang panahon, naapod sila ka ng murag rosaryuhan para sa ato. Nga, but masabot, dili lang di ay kay ang mga pagano nga na inana. No? By the way, sa di pa na ako ni basahon, no? Usa ka sayup nga pagsabot, kung ang usa ka butang gigamit sa pagano, sabto na nga kung gamito na to, pero sa lahi nga tumong, napagano na punta. Dili na, kay parehas gudan ng tubig. Ang tubig, gigamit po na sa mga pagano sa ilang mga seremonyas. Di ba? Ay, kung ina, mga pagano, wa mo gamit ang tubig. Ah, kana din, muinom sila. Kasi may lang imno, di na sila muinom ang tubig. Oh, muinom po sila ang tubig. Di ba? Oh, kita mga Kristiyanos, muinom mo po itong tubig. Sabton ba po nga nagpinagano ta, kaya mga pagano muinom mo tubig, nga kita po muinom mo tubig, pagano na po ta. Adili na. Now, ang mga pagano, nga nung gitawag sila pagano, dili tungod kay muinom sila tubig, nga kita po muinom mo tubig, dili. Nahimo silang pagano, dili tungod sa pag-inom mo tubig ha? Okay, nahimo silang pagano tungod kay kasimba sila dili tinuod nga Dios. Di ba? Mo na tinuod diha. Dili kay tungod sa pag-inom og tubig. Ya, kita mga Kristiyanos, muinom tag tubig dili ta pagano, no? Huh? Tungod kay wa man ta mo simba sa mga Dios-diosan o mga bakak nga Dios o dili tinuod nga Dios, wa man ta magsimba na. Mo na, bisan pa kana pong pagsayaw. Ang mga pagano, musayaw po sila sa ilang mga ritual. Yan kita mga Kristiyanos, musayaw po ta sa pagsimba sa Ginoo. Sabton bang pagano na po ta, kaya nisayaw ta, na atay worship dance po. O si David, di sa Biblia, di sa 2 Samuel 6, no, kung ako masayaw pagpugnit sa teksto. Si David, ni simba sa Diyos, pinagig sayaw. O, tungod ba kay ang mga pagano gasayaw-sayaw po sa ilang pagsimba sa bakak nga Diyos? Nya kita mga Kristiyano kay gasayaw-sayaw ang punta na ampoy panahon nga musimba ta sa Diyos pinagig sayaw. Sabto na nga na pagano na po ta. Nanong dili ni pinagano ni atong sayaw kay wala man ni nato gisayaw para sa bakak nga Diyos. No, samaan ng mga Katoliko magsinulog. Kinsa may gi-worship diya sa sinulog? Di ba si Jesus Christ? No? Kaya ka nang handumanan na to na santo ninyo, handumanan mo na sa pagkabata ni Kristo ka nang santo ninyo. Holy child. Mo man ay santo ninyo. Holy child. Kinsa man ang holy child? Si Jesus Christ sa bata pa. Yan ang mga kalidad sa Biblia.
Lucas 1:35 nga si Jesus Christ sa bata pa, no, gitawag og Holy Child. Ya mo man ay pasabot anang santo ninyo, Holy Child. Oh. Kanang na sa Biblia, agkato ng bata si Kristo nung buhi. Yan kanang atong santo ninyo ron handumanan ana, no. Lahi ng handumanan o gihanduman. Ang gihanduman ana katong bata pa si Kristo. Kanang atong ribulto niya mao ni handumanan nato sa iyang pagkabata. Di ba? Oh. Unya mo ni gisayaw-sayawan si Katoliko kay og napalungot ato sa una. Si Kristo nga katong bata pa, amo putoy sayawan. Pero kay wa naman di ang handumanan na lang. Handumanan na lang may atong sayawan. Oh. Nya, kinsa may atong gisayawan diha? Si Kristo. Nya kay wa naman siya mo nang ang handumanan na lang. Handumanan siyang pagkabata. Plus gula ng kinabang imong lola o mahalin mo sa buhay. Yan, matay na. Yan, imong gihigugma. No, pananglit, no, akong lola. No, matay na. O niya, love kay na ako akong lola. Sa una, muhagyo ko sa akong lola. Sa buhi pa. Niya, sa dihang wala na siya, patay na siya. Di yung sa may akong ako mang kisan pagali na. Ang akong kisan, kay wala naman siya diha, ang iyan nilang picture. Oh, pero dili sabton nga, ang akong yung gihigugma, katong picture. Oh, representation lang tong picture. Eh, ba, di ba na may ingon na nga, haloka na to ang picture sa atong mama. Nga, wala na, no? Ikuha na si Ginoo. Kung buhi pa lang unta, di mo, gaya itong alukan o kagkan. Ya kaya naman di ang handuman na lang ang picture na lang. Di ba? Inana po na di ba, mga Katoliko mo luhod or mo halok sa picture or sa ribulto. Ya ang gipasabta na representation lang ng ribulto dili kay mo gigitahod or mo gipahinungdan no dili na mao no. Dili na lahi mantong pagano sa una kay kanamang yung object mo gihimong Dios. Dili na mao. Dili na mga igsoon mo. So, mao to no nga ang kung naamang gani mga pagano nga naapot sila yung murag rosaryuhan, dili na dapat ipariha sa ato nga rosaryuhan. Kay kanang atong rosaryuhan, wala man na gigamit na to sa pagsimba atong mga Diyos-Diyos. Igamit mo na ito na sa pag-ampo ng Kristuhano. Kay matag misteryo diyan na ama na diyan sa Biblia gani. Diba? Diba? Mga igso? So parehas lang yun atong kuhan. Kitong magsayaw-sayaw ta, tubangan sa Santo Niño nang nanumbanan na ito ni Kristo sa bata pa. Dili na pinagano bisag nagamit ang ribulto. Kay kanang ribulto ha, representation mo na sa bata pa si Jesus. Niya si Jesus ang ay biya simbahon kay matuod biya nga Dios. Di ba? Oh. Ipasimba magyud si Jesus Christ. Now, wa naman siya diri di ang handumana na lang. Kung dako na ato pong katupong larawan niya nga dako na siya. Samaan ng mga sa pana nga dako na si Jesus. Niya kay si Jesus mauman sa kagahapon karon ug sumaabot sumo na nga ang mga Katoliko kung maghandom mi sa pagkadako niya ni Kristo naapon mi paghandom sa pagkabata niya kanang yang representation niya sa bata pa kanang santo ninyo oh unang Katoliko kumpleto presba nang may mga pamilya nga naa sila yung mga handumanan, mga picture nga sa bata pa sila o dako na. Inguna na, mo po na sa kaming mga Katoliko sa among pagtuo nga naami handumanan ni Kristo sa bata pa kanang santo ninyo nga larawan o ribolto. Napod may handumanan ni Kristo nga dako na siya. Anong mga divine mercy o picture. Pero ang nakasubo lang, nakamaot lang kay sayo po nung sabot. Yang ipakadyos ko na ito ng ribulto.
Dili ko no na representation kay gihimong Diyos-Diyosan, no? Palasi ka na, may palasi. Wa gyud magtudlo ang Katoliko nga kanang mga ribulto himoong Diyos-Diyosan. Kanang mga ribulto sa Katoliko, representation ra na. Dili supak ang Ginoo og representation nga ribulto. Example ana katong larawan sa mga kiruben nga gipahimo sa Diyos. Si Moises iyang gisugo paghimuana o. Unsa may tumong ato, itong mga larawan si kiruben, gipahimo to sa Diyos isip representation sa mga anghel sa langit. So kita, kita na to, no? Kung atong sabton yun, ang Ginoo dili siya musupak maghimo tag ribulto o larawan kung representation ra ang tumong. Bisan pag lodhan nimo basta representation lang. Oh. Unya kana pong luhod mi Katoliko dili po na sabton nga parehas tanan og gibugaton, no? Kay kung mo luhod mi santos, veneration ang pasabutan na, no? Pagtahod o honor. Oh. Lahi itong yukbo ta nga Diyos gyud mi atong yukboan nga gipasabot ana latria. Highest form of worship, no, para ra gyud sa Diyos. Latria ang tawag na sa Greek. Kung kami mga Katoliko, muluhod mi sa mga santos o sa ilabang representation, larawan o ribulto, kuwala na pagtahod o veneration. Yeah, sa tema o niya, sa larawan o ribulto, pagyukbo, ato nang i-discussog maayo. Okay. Kanang mga isyuhan na misinterpret po na sa mga dili Katoliko, no? Maayo magununta nga dili magpataka og sabot sa mga pagtulunan o mga practices ng Katoliko. Kay ako bitaw sa una, hapit ko mo biya agis Katoliko. Kay ang akong nasairan, katumang mga misinterpretation. Tumang mga dili maong pagsabot sa mga dili Katoliko. Nya wala pa ko kibalo sa mga tubag, mga katinawan mo. Nangapit yung kumubiya sa Katoliko, pero walang madayon. Kay sa wa pa ko kabalhin na may mga tao nga gikasangkapan ng Ginoo nga makapasabot nako, nakapa-enlighten nako sa mga pagtulon ang Katoliko, mao na nga wala ko mobiya. Nagpabilin kong Katoliko. Niya gitawag po ko aning buhat sa pagpanalipod sa pagtuong Katoliko. Unang nahimo kong dipinsor sa pagtuong Katoliko. No? So, mao na. So, tema na to rosaryo, pero ga naghisgot butag mga ubang butang kay maagian mong guna to, no? Mga example, no? Para masabtan yun ninyo pagayo. So, mauna, no? So, kung ang mga pagano na sila'y murag ka ng rosaryohan, now, dili to, ang ayan na to, awaton tong ilaa kay gigamit man to nila sa pagsimba sa dili tinuod nga Diyos. Pero dili tungod kay nigamit sila ito, mo'to'y nakapapagano nila. Kaya paras lagyan ng tubig. Sabton ba nga pagano na punta kay ang mga pagano mo gamit og tubig sa ilang ritual? Nakita mo gamit mo tag-tubig das bunyag o bautismo? Dili, uy. Dipindi na og asa gigamit. Plus gula ng Christmas lights, ang mga pagano, napon sila yung mga ingunana. Pero katong ilang mga dili po to Christmas light, may tawag ato. Ako sila yung nanang mga suga nga gigamit po sa pagsimba nila bakak nga Diyos. Pero dili ka nang pareha sa ato ang suga ron lang, wapang po na sa una. Basta musiga, muhayag. Nagamit po yung mga pagano, gingunana. Yan kita ang mga Katoliko, kanang atong Christmas lights, gamit na to mga Christmas, ato man ang gigamit sa atong pag handom sa pagkatao ni Kristo kanang mga tuwing Christmas. Dili na pinagano kaya nga atong gisimba riya si Jesus Christ man. Kato mga pagano, kung magamit sila mga butang anang parehas anang Christmas light na to, ilang manggigamit to sa pagsimba sa dili tinuod nga Diyos, moto'y nakapapagano nila. Dili kay tungod atong butang. Dipindi mangunog asa gigamit na nga kanang butang. O pagkadaghan kayong mga gigamit na to nga gigamit po sa mga pagano. Pero mawala na nang iyang pagkapagano kung gamito na sa insakto.
Kaya ang konkreto nga example na, ang formula guna na, parehas na guna ng tao yun mismo. Ang tao, kung pagano siya, pagano siya. Pero sa dihang, na-convert siya sa pagtuo sa Diyos, pagtuo ni Kristo, nahimo na siyang Kristiyano. Una, pwede di ay. Pwede di ay ang pagano matransform nga mahimong Kristiyano. Di ba? Maupon. Kana maupon na. Sama ng rosaryuhan. Kung naay murag cord ang mga pagano, o murag pisi ba na, na parehas pa rin na itong rosaryuhan, pero dili mag yun na exactly parehas, no? Kaya ka nang itong rosaryuhan, ginamit na ibahin-bahin managpulo. Pulo kabuok, di na yung mga inana. Katong sa pagano nga murag beads nila, lahi, maputok. Pero anggid mo tanahon, kaya wala siya cord yun. Oh. Pero kadto gigamit nila sa pag-ampo nga pinagano nga katong pagsimba nila sa dili tinuod nga Dios. Pero kanang atong rosaryuhan lahi man na ato man ang gigamit sa atong meditation sa atong pagtuong Kristiyano. No, kanang mga matag misteryo riya sa atong meditation sa rosaryo, biblical biya na ato nang isgutan na. Unya na dapit. Kung tingali ka balo na mo ana unsa kay mga bersikulo ang gi-meditate anang rosaryo. So ako lang nang iklaro ninyo ha. Kay nakita manggugug post sa usa ka miyembro sa INC nga. Ilang gi palutaw dito nga kanang atong rosaryo pagan roots tungod kay mga pagano napos sila yung mga kuan ba beads o kanang cord. Oh. Sa yukto ila, kay gigamit man to nila sa pagsimba sa dili tinuod Diyos. Niya ka na nga itong rosaryuhan, gigamit man na to na siya isip instrumento sa atong kanang debusyon sa pagampo nga rosaryo. Nga kanang rosaryo, biblical raba na. Naadya itong gitudlo ni Kristo nga pagampo, katong Lord's Prayer, na sa rosaryo. Niya may ngunay kag pinagano na. Kung ato yung sabto, dili gina pinagano na itong rosaryo. Hmm? Ano man, kigigamit na ito na sa pagtuo na ito sa Ginoo, pagtuo na ito sa mysterious kaluwasan, kay matag misteryo diha na des Biblia. Hmm? Di ba? Sumaw na. Ngayon karon, basahon ako ang versikulo sa Biblia. Nga bisan ang mga Israelita sa una, naapo sila yung murag rosaryuhan, di lang pareha sa ato. Karon. Hmm? Nga, kanang cord, gamit o cord. Hmm? Sa Numbers o Numeros Kapitulo 15 Versikulo 38, no? Ako usbon Numbers Chapter 15 Verse 38 English, no? Giingon diri, speak to the people of Israel and bid them to make tassels on the corners of their garments throughout their generations, and to put upon the tassel of its corner, no, a cord of blue. Hmm? Ako mas buna. Numbers 15:38. Speak to the people of Israel, and bid them to make tassels on the corners of their garments throughout their generations, and to put upon the tassel of its corner a cord of blue. So, mura, grosor yun. So, dili lang di ay kay mga pagano nga ang pagano mo na yung mga ingon anak nga gigamit diya sa ilang pag-ampo nga pinagano. Bisan ang mga Israelita sa una napos na yung anak o cord. Each corner a cord of blue. And to put upon a tassel of each corner a cord of blue. Mga Israelita sa una, sa daang kasabutan pa rin, napos sila ingon anak. Pero dili lang to pinagano kay wa man to gamitan nila sa pagsimba sa dili tinuod Dios. Gawas na lang kung gamiton to nila sa pagsimba sa Dios-Diosan na sa iyopon sila. So dili tungod kay nigamit sila atong butanga. Kung dili mo nakapapagano nila tungod kay nigamit sila atong butanga katong cord. Katong tassel o unsa na. Dili katong cord mo'y nakapapagano nila. Kung asa nila gigamit. Kuha niyong punto, sumao po na. Ang rosaryuhan na ito, wa man na ito gigamit sa pagsimba sa bakak na Diyos.
ato man ang gigamit sa pagsimba sa tinuod ng Diyos. Kaya unsa man din ang nasulod sa rosaryo, di ba, na diha ang pag-ampo na ito sa Diyos Amahan. Na diha ang pag-ampo na ito ni Kristo. Na diha ang Lord's Prayer, katong pag-ampo ang gitudlo ni Kristo. Then, kanapong magpatabang ta ni Mary sa iyang intercession. Na po diha, di man dautan po ng mga iyo tagtabang sa itong nanay. Sa iya ra pong mahimo. O, kaming mga Katoliko, mga yung may tabang ni Nanay Mary kay nagtuming tuwa siya sa langit niya. Ang among pagpangayog tabang niya, pinagira po siyang pag-ampo sa iyang intercessory power. Wala may mangayo niya tabang tungod kay Diyos siya, no? Dili. Kay balumi nga si Mary, dili Diyos. Kanang among pagpangayog tabang ni Mary, parehas na naan ang muhangyo kasi imong isig ka kaoban si Kristiyanos nga, bay, tabangi ko gampo, bi. Pray for me. Iyan po ko. Yan ka na pong pastor nga iyang i-pre-over ang iyang mga sakop. Di ba? Intercessory power mo na, di ba? Na yung mga born again na ilang hangyon, ilang pastor nga iampo sila. Di ba? Amura man po na kami mga Katoliko. Nagtuwami nga, si Mama Mary, tunas langit, hangyon na mo siya nga tabangan tag-ampo o tabangan tag-hatod sa itong mga pag-ampo nga ito sa Ginoo. Nga biblical ra ba ng kanabang ang mga santo sa langit mutabang natong hatod sa atong mga pag-ampo ng atong Ginoo na nasa Revelation chapter 5 verse 8 atong 24 elders mga simbolo to sa mga santo sa langit oh kaya ng book of Revelation good book of symbols ng 24 elders nga tuwa kuno sa langit nga katong murawag incense nga ilang gitugyan nato sa nating karnero nga mutsabton si Jesus Christ. O niya, kanang 24 elders na kuha na siya. Simbolo na sa mga santo sa langit. Meaning, kanagong 24, di ba? 12 plus 12, mana? 12 plus 12. Mahimong simbolo na, kanang 12, simbolo sa mga mga balaan na nya panahon sa Old Testament. Kung muna gising po, sama itong 12 tribes of Israel. Oh. So, mahimong kanang 12 simbolo sa mga balaan sa Old Testament. Then, kana pong another 12 para mahimong 24 himo simbolo po na sa mga santo sa New Testament. Gigamit na nganong 12 kay 12 apostles man, di ba? Inside Old Testament po, 12 tribes of Israel, di ba? O, 12 plus 12, 24. So, kanang 24, umahimo ng sabton, dili ni siya dogmatic ha. Variant lang ni siyang interpretation. Which is, dili man po dautan, no? Gigamit lang na to atong kaalam, di man po dautan, gamito na to ang kaalam, no? Giplas na to ng 12 plus 12. 12 symbol sa mga balaan sa Old Testament. Ang another 12 po, simbolo sa mga balaan sa New Testament nga girepresentahan po sa 12 ka apostol. Sa daan, 12 tribes of Israel. So, kanang 24 elders, muna ay mga santo sa langit. Na ang ilang gibuhat, ang mga pag-ampo sa katawhan sa kalibutan, ang giingon nito daw insenso. Ilang gitugyan nga ito sa ating kanero ba ito o sa kordero, bupasabot ni Jesus Christ. So, mo na itrabaho sa mga santo sa langit. No? Ang atong mga pag-ampo diri sa yuta, na diri sa kalibutan, tabangan ta nilaghatod sa atong mga pag-ampo, ingon nga insenso, nga ito sa kordero, bupasabot ni Jesus Christ. Kordero ba ito yung term? O nating karnero? Basta si Jesus Christ ang gipasabot. Di ba? Itabang sila dala sa itong mga pag-ampo ng ito sa Ginoo. Muna, Revelation chapter 5 verse 8. Muna, intercession of the saints sa heaven. Nga po na sa Hebrewanon 12. 22 hangtod 24. Nga, ang sang pituno na to, duulono na to sa langit, atong mga hangiunon ko na sa langit, ang Diyos, Jesus Christ, ang mga anghel, o napag mga espiritu sa mga matarong na nahingpit na, mo man yung mga santo sa langit. O?
Katong gi sa Book of Revelation chapter 5 verse 8 ang gisimbol ana mga santo sa langit 24 elders. Kay bulo na mo nganong 24? 12 tribes of Israel, simbolo sa mga santo sa langit sa Old Testament. Then simbolo po sa New Testament ng mga santos 12 kay 12 ka apostol mo gihimong silbing representation. So na Revelation 5:8, 24 elders ang gipasabot mga santo sa langit, itabang sila hatod sa mga pag-ampo niya. Ang gigamit niya mga pag-ampo niya ang simbolo sa mga pag-ampo, insinso. O bitaw nga kanang insinso mo aso paingon sa taas, simbolo mo na sa mga pag-ampo na to nga upaingon sa Dios, upaingon sa langit mo na timani ha. Kanang insinso nagsimbolo na sa mga pag-ampo. Ug mo na gidala nga simbolo nga katong 24 elders nga nagsimbolo sa katawhan mga santo sa langit, nga katong insinso nga napuno sa mga pag-ampo sa katawhan sa kalibutan, oh, ilang gihatod ngadtod sa Ginoo. Di ba? Nagpataliwala ang mga santo sa langit. Nga punan pa ng Hebrohanon 12 tudling 22 hangtod sa 24 nga ang sangpitunon kuno, ang duulunon kuno sa langit, ang Diyos, si Jesus Christ, mga anghel, pat day kabuke, iapil man niya ang mga spirits of men made perfect. Di ba mga santos mula sa langit? Basara ko ninyo Hebrohanon 12, 22 hangtod sa 24. Mga santos sa langit, apilon niya ay sa pagpangayog tabang. No? Pero intercessory power ra, dili kay mga yung tagtabang nila kay Diyos na po sila, no? Mabitaw nga ang mga pag-ampo sa Katoliko, kung santos mo isang piton, pray for us. Pray for us. Intercession lang mo itong ipangayo nila. Dili kay nangayo ta nila nga tungod kay Diyos sila, no? Dili na pagtulon ang Katoliko. That is idolatry. Kung musangpita sa mga santos, mag-ampo ta nila kay nagtuo ta nga na sila'y gahom, na Diyos sila, dili na. Idolatry na. Pero pwede ta mag-ampo nila o mga itagtabang nila sa mahimura po nila. Unsa may mahimura sa mga santo sa langit? Intercession. Nya, kanang buhat sa intercession, Christian teaching mo na. Dahil sa 1 Timoteo 2:1. Basahan ninyo, 1 Timoteo 2:1. Nga, kanang mga thanksgiving, mga pagpataliwala, intercession, pagabuhaton sa tanang tao, tanan pagaling tao, di lang kay mga santos, di ba? So, bisag ikaw karong nagtanaw, di api, di ka magkapataliwala, nga rin mag-imong iampo, imong isig ka tao, pagpataliwala mo na, intercession mo na, di ba? O, kana pong magsangyaw ka, intercession, gaya po na, nga naman, kay nangapuan ka, nahimo kang instrumento, nakapatunga ka, o naka-intercede ka, nakapatunga ka, nga ang uban na sayon sa gospel, pinaagi ni mo. Nga dili yun kay si Kristo mo'y nagwali, kung dili, pinaagi na ni mo. So, mauna. Kita mga Christians, pwede ta magkapataliwala. Huwag mo po na instruction sa atong pagtuo. Unang Timoteo 2:1, ang mga pagpasalamat, mga pag-ampo, mga pagpataliwala, intercession, paghimuon sa tanang tao. So, maunang sakto ang Katoliko na biblical ng intercession of the saints. Kanang magtinabangay tas pag-ampo. O, tabangan na to, atong iampo ang uban, then kita po ilapot ang iampo. Ina na, Catholic teaching na. Dili na mo against atong pagkawan mediator ni Jesus Christ. Kay katong pagkawan mediator ni Jesus Christ, referring man to sa iyang pagkawan mediator sa New Covenant. There is only one mediator sa New Covenant nga namatay, nga ang iyang kamatayon para sa kabayranan sa atong mga kasalanan. Jesus Christ lang. No? So, usara ang mediator sa New Covenant, si Jesus Christ ra. Pero, daghang mediator sa pag-ampo o pagsangyaw. Karo, ana. Kanang mediator, God, kanang mo patunga ka o mo pataliwala ka. Di ba?
Pwede man tamang pataliwala pinangis pagsangyo, nganguban, masayod sa ibanghelyo sa Diyos, ibanghelyo ni Kristo, pinagi na to sa atong pagsangyo. Kaya si Kristo tuwa na mas langit. So ang mga kita na ron ang nagsangyo, nasakop sa iyang iglesia. Oh, sa atong pagsangyo, nakapataliwala ta, ano man, tungod kay nasayod ang uban sa pulong sa Ginoo, pinagi na to. So nakapataliwala ta. Di ba? Oh. Dayon, nakapataliwala po ta kung atong iampo ang uban. Hindi nakapataliwala po ang mga santos kung inig sangpit na to nila, ilapot ang tabangan, nagampo nga to sa Ginoo. Di ba? Dili na siya. Contradiction sa pagkawan mediator ni Jesus Christ. Balikon ko, si Jesus Christ, rajod, siya rajod ang mediator sa New Covenant. Pero, sa pag-ampo, huwag ka ng pagsangyaw, pwede kita tanang mga Kristiyanos mapataliwala. Nga naman tayo text ana nga gigamit po ta o gigamit po itong gipangsugo ni Kristo sama sa mga apostol. Diba? Katong niingon siya nga, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. So, inadehimuon niya mga kasangkapan nga mubuhat po sa katong niyang gibuhat sa pagsangyaw. Diba? Ingon na. So, ang atong tema, Rosario. Pero nag-touch tag ubang mga topic, lakbita na to, kay relevant. Kinagisigotag ka ng mga tradisyon na atong giprove dili tanang tradisyon supak ang Ginoo. Di ba? Kining Rosario, dili yun ni pinagano. Nga nung dili ni pinagano, huh? Unya, now, atong gi-admitar nga, panahon sa mga apostol, wala pa ni. Kay development man ni. Oh. Ang mga dili katoliko God, basta wala pa kuno panahon sa mga apostol, supak na, bawal na, dili na mao. Kay bisan sila, daghan silang gibuhat ron, nga wala pa buhata sa mga apostol sa una. Di ba? Kanading, mugamit sila ang Biblia nga naanay New Testament compilation. Oh. Wala pa man na panahon sa mga apostol. Kay panahon sa mga apostol, wala pa sila i-redeemed nga New Testament nga 27. Kay kanusa man na i-declarar ng 27 kalibro nga maunay officialist sa New Testament, ikaupat nga siglo na biyana. Mga obispong katoliko sa Council of Rome, 381 AD. Then, gi-affirm po sa Council of Hippo, 393 AD. Then, reaffirm na po sa Council of Carthage, 397. Then, mga later councils pa yun sa Council of Trent, Vatican Council, gipang-affirm na. Awahin na ta nakabaton o New Testament compilation. Ang mga Kristiyano sa una, daghan silang sinulat, di lang kay 27. Unya, mga obispong katoliko, mao'y gapili. Kay panahon sa mga apostol, wala pa silang magdeklara. Wala pa silang makapili. Pila lang kalibro ang imbutang sa New Testament. Di ba? Wala na. Sa ilang council sa Jerusalem, wala pa silang mag-discuss. Unsa kaayo mga libro na himo ang officialist sa New Testament, wala. Ang nihimo, ana, ang mga successor na mao ang mga obispong katoliko. So kana development gay na kay panahon sa mga apostol wala pa sila kadeklara na, di ba? Oh. So naay development nga gihimo sa mga obispo nga gigamit po sa mga dili katoliko. Na mao na so inconsistent sila kung supak sila sa mga development sa katoliko nga naa dali gidevelop sa katoliko nga sila ni gamit po. Kining New Testament nga gigamit sa mga Protestante. Kinsa may nagbutang ana nga gi-combine sa Old Testament mo nang himong Bible mga Katoliko may gahimo ana gisunod ramon lain as mga Protestante nga gikuaan lang nila tong Old Testament no natay si pare topic ana nga ang Katoliko moy giakusahan nga gidugangan pero kung ayuhog tuon wala na dugangis Katoliko mo gitoy ihap gikuhaan lang noon sa mga di katoliko o mga Protestante na napunay mga isyu ana mga
mga factors alang unsa kayo ano na no. Ya yeah, si pare topic po na. So mao na mga iksu no mga uy. Kuha na abot na tagu sa kauras. Ato ni siyang ipadayo no. So naata karon sa pagtubag ana bang tungod ba kay wala pa buhata sa mga apostol sabto na nga bawal karon? Sa lain pagka istorya, tanan bang paglambo o mga pagdugang sa mga balansa yon sa pagtuo supak na sa gitulo sa mga apostol dili. Ayop na kay kung walay development so dili matuman tong mga gipanudlo sa Biblia nga nagpasabot nga naagi development. Mupugnit kog duha ka bersikulo ha nga ngano nga ang Katoliko nga matuod nga iglesia na nagdevelop siya sa iyang naay kanang gitawag og development of doctrine. Mga devotion po, ga-develop siya, ga-lambo. Okay. Ang kinaiya sa iglesia, maglambo, magyuna. Di man na kay stagnant. So kung ang imong iglesia, parehas na sa una o karon, walay paglambo, dili na mao ang gipasabot sa Biblia. Kay ang gipasabot sa Biblia nga kamatuuran o iglesia, malamboon. Dili kay, ugun sa to sa una, inatura, yun, wala nang ipaglambo. Para sa budaan ng, sa una, panahon sa mga apostol, diretso o nakagpili. Kung imuong kang minsa hero, katuda is Kristo, giritso na magpili. Wow, may iskwilahan sila sa una. Di ba? Magtudlo-tudlo na sila. Awahin na biya ng magnatay formal schooling yun. Di ba? Sabton ba nga sayop na taron kay naagitay iskwilahan sa pagkapare? Mag-ihap pagpila katuig, kaya ordinahan. Panahon biya ni Kristo, mga apostol, rich, mapilian ka, rich yun biya kag tandong sa ulo. Di ba? Sa ina po ipagpili. Pero, so, kuha na ka, dili para sa karoon na kuha na organize. Nga mo ingon na tag, ah, mga polo katuig or unum katuig, kaya kami mong pare. Sabi sa mga iglesia ni Kristo gani po, gadibilo po na. Okay. Naapol sila ipila katuig nga schooling. Panahon sa mga apostol, wala. So, kana, proof na nga ang mga apostol, wala pa sila ana nga karon gibuhat na sa mga dili katuliko nga ga-develop sila. O muna, no? Kung maingon mo nga ang rosaryo, wala pa na sa una, pita, wala pa. Pero biblical, kay kanang mga naasulod sa rosaryo, naputay mga versikulo sa Bibliana. Tagsa-tagsa. Di ba? So, klaro na to ha. Dili sabton tungod kay wala pa gibuhat sa mga apostol, sayop na kung atong buhaton, no? Kay ang mga apostol, dili man sila supak kung mga paglambo. Di ba? Kana lang mga simbahan na turon, samaan ng Iglesia ni Kristo. Ang Iglesia ni Kristo, naana sila mga simbahan din. Butangan nila nimtag, Iglesia ni Kristo, Church of Christ. Ubot na hunaon, kalambuan man na kay panahon sa mga apostol, wala pa maingon na wapagali simbahan ka o galingon ang mga apostol sa ilang panahon. Iwa pa sila kahimo. Kadtong templo nga ilang sudlan, ang sakaraan pa tong reliyon. Sa Jewish religion. Iwa pa sila kahimo o simbahan nga Kristiyano. Di ba? Kung magtigom-tigom gali sila nga, dili sila magpakuyog o mga Hudiyo nga wa mudawat ni Kristo. Sa balay-balay raga sila magtigom. Di ba? Kaya kung muanto sila sa templo, simba man to nga sa daang reliyon. Na ang Sabat rabato, Sabado. Di ba? Oh. Pero kung mangutan na ta, kana yung Christian ragyod nga tigom na matunong magayag Domingo kanang puros Kristiyano ragyod magkuan yawa pa sila isimbahan na to munang sa balay lang sample katong pagkabanhaw ni Jesus Christ katong mga tinunan nga nanghadlo kay basig gok doon sila sa mga tiyo di ba? Oh, dito na sila sa lawak. Nya, Domingo mga ito nga si Kristo sa pagkabanhaw niya, ipakita siya sa iyang mga tinunan. Mo ito'y tinuod nga fellowship, tigom sa mga Kristiyanos kay huwag na ipon dito nga wa mo dawat ni Kristo. Di ba? Nya, Domingo to, itong pagkabanhaw ni Kristo, di ba? Itong nagpakita siya, kato na yung siyang mainyo, untang kalinaw. O Domingo man to, itong nabanhaw siya, nagpakita siya sa mga tinunan.
O to'y tinuod tigong. Wala to sa simbahan. Kaya wapos lang simbahan daw galingon na daw mga Kristiyanos. Oh, katong simbahan ng ilang sudlan, ang sadaan pa tong relihiyon na ang adlaw ig sa limba, Sabat, Saturday. Kaya ba? Unya, sa dihang nakahimu na yun ang mga Kristiyanos o simbahan na ang ilang gibansay kay mga Domingo naman. Kung naay Sabado ang kinaraan, Jewish, pero mga Kristiyanos ang espesyal ng adlaw, si Panit ni Tape ka, Sabat na po ni ako lang ning gisgutan o gapil no? Para akong ikuan ni mga naay development. Development. Sa Daniel Kapitulo 12, versikulo 4. Daniel Kapitulo 12, versikulo 4, gayon niya nga, maglambo ang kahibalo. Maglambo kuno ang kahibalo. Na kinahanglan matuma na. Maglambo ang kahibalo. Kunya ang kahibalo, dili lang kay kanang sana kanang kalibutanon o kanang gitawag na to siya itawag na technical or kanang sa gali ng mga kuan na to duwang klaseng kahibalo man kalibutanon o espirituhanon. Niya giingon diya nga maglambo ang kahibalo. So ang ipasabot ana kahibalo nga kalibutanon o kahibalo nga espirituhanon maglambo. So muna nga ang Katoliko gatudlo og development of doctrine. Muna nga ay mo ka tingala nga mingon mo nga mangutana gali mo nga mga dili Katoliko. Sayop yun ang Katoliko kay daghang kay mga pagtulunan nga wa pa gitudlo sa mga apostol. Now, ingon na niya, dili tanang kamatuuran na litok litra por litra sa mga apostol. Ano man? Kay mag-develop man na, maglambo man. Di man na, imong una-unaon na panahon sa mga apostol din, unang siglo din, ikadua, ikatulo, ikaupat na siglo nga, kung sa to ilang gitudlo sa una, litra po litra, na unya, di maabot na po ang panahon nga mag-uswag na, maglambo man po ng iglesia. Puras ko daan ang pagkatao ni Santa Maria. Panahon sa Biblia, panahon sa mga apostol, wala pang biya nila matuki o kung sa ganang tibok pagkatao ni Mary. Ang nakatuki ana ang mga later, mga successor naman. No? Munang mingon din nga, gitunan, unsa magyun ni si Mary, ha? Si Mary, Immaculate Conception. Ipasaka sa langit, o Assumption of Mary. No? Si Mary, Mother of God. No, wala na malitok panahon sa mga apostol. No? Pero dili na sabto nga, kung wala na nila malitok, di na tinuod pagkadaghang tinuod na wala malitok sa mga apostol. Kana na yung usak ka Diyos sa tulo ka persona. Oh. Yeah, panahon sa mga apostol, wala man na nila tawagag Trinity. Awahin naman na gitawag og Trinity. Ang mga sumusunod naman, ubot na nga, Katoliko. Di ba? Ya, sabton niya ay sa dihang gitawag ng Trinity, sayop na, bawal na. Nawa ampun mag-ingon ng mga apostol na bawal. Ngayon ka na pong pagtuo nga, usara ka Diyos. Usara ka Diyos, there is only one God. Ya, gitawag mo na sa kanang Greek English o monotheism. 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 Mabasa ba na sulod sa Biblia ng monotheism? Dili. Ano man, kay sa Biblia, wala pa na tawagag monotheism. Na yung mabasa sa Biblia, mono, na pa yung mabasang theos, pero kanang ikumbay ng luha, usahon, di na mabasa sa Biblia, di kita kabasa sulod sa Biblia ng monotheism. Kita kabasa, mono noon, theos, na ah, mono na abot, teos na, pero kanang usaho na, monotheism, di nakabasa sa lood sa Biblia. Pero tinuod na. Ano man, kayo sa may pasabot ang monotheism?
ang pagtuo nga usara e Diyos. Na manas Biblia nga ang Diyos usara. Pero awahin na siya hinganli og monotheism. Di ba? Niya ka na pong God. Dili yan na God kung mato kasi Hebrew Elohim. Ngayon, sa Greek, Theos. Then, in English na ito rin, God. Di, lambo na. Kay panahon sa una, ay Greek regi gamitong term. Sariyang wala pa na mo, translate kaglaing mga pinulungan. No, kung mato ka sa mga Greek, Theos regi na. Mato po ka sa mga, katupag yung karaan, pag yun, Hebrew, Elohim. Pag-abot sa mga Greek, Theos na po, gitranslate o Theos. Di ba galambo kay, pwede mo ding hubad-hubaron, pag-abot sa English, gihubad na po o God. Ay, di nilo. So, development of doctrine, dili na siya supak sa Biblia. Now, nga nung isigutan na ito ng ubang mga butan, kay mo man ang rosaryo. We admit man nga development ni siya nga sistema sa pag-ampo, pero bisag awahin na ni gigama, tili ni supak sa gitudlo sa mga apostol. Kaya ang mga apostol, wala magtudlo o sayop o wala gabawal ang mga apostol o mga paglambo. Wala. Mga igsuon. Na karon na ba, mga igsuon, no? Kanang mga pundok ron na musupak-supak ang galing mga developments katoliko sama ng rosaryo, daghang mga debosyon, daghang mga pista. Supak sila, anak. Supak silang development nga sila po, ga-develop man po na sila. Di ba? Sama lagi ang Iglesia ni Cristo. Na butangan nila nimtag ilang simbahan o Iglesia ni Cristo. O English po, Church of Christ. Ingon na na bagod panahon sa mga apostol, na ano ba sila simbahan silang kaugalingon din ang gibutangan yung Church of Christ, Iglesia ni Cristo. Ingon na na bagod, wala pa na panahon sa mga apostol. So mismo sila galing, gidibilok. Din ka na pong matutas teaching. Ang mga apostol sa una, wala pa gatunlo nga si Felix Manalo Anghel. Diba? Siya ang katumanan sa anghel sa halayong silangan. Oh, ang mga apostol sa una, wala pagatudlo nga si Felix Manalo Anghel. Oh. Nga develop po sila. Wala ba po nang gitudlo? Ang pungutan ng sakto ba po nang development? Kanang ilang pagtulunan nga si Kristo dili Diyos. Kalambuan na. Kaya ang mga apostol wa gatudloan na. Nang kita ba kag-apostol sa Biblia, gatudlo nga si Kristo dili Diyos? Di ba? Naalay mga tudling sa Biblia nga kung i-misinterpret mo nang maingon sila nga dili Diyos. Pero nung kang nga makabasa yung kanas Biblia nga mga apostol, bisag usa ka apostol, wagi gatudlo nila nga dili Diyos si Kristo. Huh? Wala. Kanang pagtulunan nila nga dili Diyos si Kristo, development na niya sa iyo pag yun. Kaya kung ay hugtuon ng Biblia, wag yun tayo. Sa yuk yuk kayo na, ang pagtulunan na rabag yun. Sa insaktong pagsabot. Mga iso. So, kanang, na ako na lang po nang i-appeal ha, kanang, atong i-appeal diri sa tema sa rosaryo ng mga, tiyana, mga pagtuo na to ni Santa Maria nga, sa panahon sa mga apostol, wala pa'y litra po litra na na gitudlo na nila sama ng Immaculate Conception, si Santa Maria gipasaka sa langit. Awahin namang guni na kanabang gi-guide sa Ginoo sa simbahan, di awahin na po masulti. Ayawing na nga, panahon sa mga apostol, tanan nilang gilito, maura to, kaya na may development. Kaya kung muingong ka nga, natudlo tanan sa mga apostol sa una tanang kamatuoran na mo against na siya sa principle nga ang pag ang kahibalo magkusuwag Daniel 2:4. Di ba? Unya si Kristo po naabot siya gitudlo na klaro kayo nga sakto gyud ang Katoliko kung nagdevelop siya. Nga naman
Juan 12:14. Oh, Juan 14:12. Kung ako masayo. Juan 14:12. Unsa may giingon ni Jesus Christ diya? Kinsa tong buot mo sunod kanako o mahimong akong tinun-an, mubuhat sa akong gibuhat o magbuhat siya labaw pa niini. O kanang pag-ingon ni Jesus Christ nga, kinsa tong buot mo sunod niya? Kinsa may musunod niya, di ba kita mga Kristiyano? O, kinsa tong buot musunod niya, mubuhat sa iyang gibuhat, o mubuhat siya, labaw pa niini. Nasa ito pa si Kristo, dili supa kong development. Kaya gusto man niya nga, palabuhan pa iyang gibuhat. Nga sa ato pa niya, pwede po nila itong gawin nga, kung si Kristo, kung muuyon ang mga dili katoliko nga, si Kristo nagtahod sa iyang ginikanan nga si Mary, kaya kung muingon po ka nga, ah, wala yung mabasa litra po litra. Kasi Kristo nagtawad siyang nanay. Pangita, yun ay litra po litra. So kung may mabasa litra po litra, sabto niya nga si Kristo, wa magtawad siyang nanay. Si Mary. Ah, kung muuyon sila, muuyon ang mga dilikatuliko nga si Kristo matinuhurun og nanay, sa ito pa, gatahod si Kristo siyang nanay. Ano may example sa kuwana na, sa kasalskana nga nahutdag bino ang kinasal. Nga di pa panahon pag milagro ni Kristo pero tungod sa hangyo siyang inahan, iya kining gigrant. Nagmilagro na lang siya nga dili pa unta panahon. So that proves, kana masabot nga gitahod ni Kristo iyang nanay, ni si Mary. Na karon, kanang uban mo ingon nga, sobra na po kaay mo mga katoliko mo tahod ni Maria. Sobra. Sobra. So, pwede na yun ang gawion nga si Kristo dili mo supak mo palabuan. Kaya niingon man siya nga, kinsa tong buot mo sunod na ako, mabuhat sa akong gibuhat o mabuhat siya, labaw pa niini. Sa ato pa, kung si Kristo nagtahod sa iyang nanay, pwede na yung palabuan po na ito na. Huwag nakita yun na rin sa katoliko kanang pagtahod ni Mary nga, gipalabuan o mayo pagkadaghantag mga pagtahod sa inahan ni Kristo. Kana lang itaniya na to. Kanang mga title na to ni Mary. Timaana nga gipalabuan yun na to. Kung siya gibuhat sa mga apostol sa una, kay panahon sa mga apostol, bago pa ang iglesia, wala pa kay sila mabasa nga ilag yung gitahod o maayo si Mary. Di ba? Nakaroon ng katoliko lambo na kayo pagtahod sa inahan sa Ginoo niya musupak niya ang Ginoo ano, malipay pagalis siya kay momo na yung gitudlo nga kinsa tong buot mo sunod na kumubuhat siya glabaw pa niini. Sa ato pa kung gitahod ni Kristo ako na ning ibalik ha para hindi mo makalimot aron di mutapot yun sa inyong una-una no? Nga nagtanawan ng video kung ang katoliko ron lambo na kayo pagtahod ni Mary daghan na mga title, Mother of God, at Asam Mary, Queen of Heaven. Pero mga igsoon, no? Bisag awahin na ni na-develop ni nga, inani nga teaching nga to ni Mary, daghan kitag mga pagtaho niya. No? Pero nabiyan ni mga verses po gigipang gamit. Dili biya po ni basta na lang gitudlo nga si Mary, Mother of God, nga wala gibasihan. Gani kung ayun na itong tuo ng Biblia, angay yun na itong tuhuan nga si Mary, Mother of God. Gano man? Kinaaman tayo premise ani. Kanang Lucas 1:43, although dili Mother of God ang term, pero kung sabtun maura. Implied, kanang pag-ingon ni Elizabeth nga si Mary, Mother of the Lord. Mother of the Lord, ina ng Panginoon. Di ba? Pag-ingon ni Elizabeth nga si Mary, Mother of the Lord, sama ra nga niingon siya, Mother of God. Nga naman, kay kanang pagka-Lord ni Jesus, diya, dili na kay Lord nga mister. Na sa buhat gistentisize, ang pagka-Lord ni Jesus, Lord of all. Kung sama ng Lord of all, di ba God? Naapon na sa Roma 10:12, nga kanang Lord of all, Diyos na. Diba? Kanang Lord of all, Diyos na. Abisan pagway, versikulo ana. Pero naman na, na ko'y nabasahang translation sa Biblia nga, mabasa yun ng litra po litra nga, ang Ginoo sa tanan,
Dios. Katong Roma 10:12, kung ako malimot sa teksto. Dito sa maayong balita, Biblia. Pero bisan pag walay versikulo nga mabasa, implied naman na, kinsa man din ang Ginoo sa tanan, di ba Dios? Oh? Oh. So, ang pag-ingon ni Elizabeth sa Lucas 1:43, nga si Mary inahan sa Ginoo, sama ra nga niingon siya nga inahan sa Dios. Si Mary. Kaya nga naman, ang pagka-Ginoo ni Kristo, dili Ginoo nga kanang mister. Buhat 10:36, no, Acts chapter 10 verse 36, ang pagka-Ginoo ni Kristo, Ginoo sa tanan. Lord of all. Nya, kinsa man ang Lord of all? Dios. So, conclusion. Sa pag-ingon ni Elizabeth sa Lucas 1:43, na si Mary inahan sa Ginoo, sama ra nga niingon siya nga inahan sa Dios. Pero dili na sabton hanga ang pagka-Dios ni Kristo gibuhat didto ni sa taguangka ni Maria nga didto nagsugod, dili na mao. Di na mao. Ya di po na sabton nga si Mary inahan po sa amahan kay Dios man o inahan po sa Espiritu Santo kay Dios man po ang Espiritu Santo, dili. Dili na sabton ginana. Kanang pag-ingon nga si Mary inahan sa Dios, nag-refer yun na ni Jesus Christ ng Diyos niya. Kay ang Diyos usa, pero tulo ang persona. Kunya, dili po kanang tulo ka persona nahimong tao o nagpakatao, wala, no? Only one person ang nagpakatao, katong word, second person of the Trinity. Si Jesus, katong word nga was made flesh. Ang God the Father, wala siya magpakatao. So Diyos regard siya. Wala siya nahimong tao. Oh, ang Espiritu Santo po, why mabasa sa Biblia nga nagpakatao o nahimong tao? Wala. Only the Word was made flesh, the second person of the Trinity. Okay, si Jesus ra ang Diyos nga nagpakatao. So, kanang pag-ingon nga si Mary inahan sa Diyos, referring ra na ni Jesus Christ nga Diyos. Ayaw i-appeal ang Father niya. Okay, wala biya nagpakatao ang Father ni Jesus. Hasta ang Holy Spirit. So, mauna. Dayon, kanang pag-ingon po nga, si Mary inahan sa Diyos, dili na sabton nga ang pagka-Diyos. O, si Mary nauna pa sa Diyos. Kay ang Diyos anak raman niya, dili. Kay kanagong Mary, Mother of God, sa Greek anak, Theotokos. Yan sa may pasabot anang Greek na Theotokos, God-bearer. Dala ni Maria ang Diyos kay ni sulod gutos taguangkan para mukuha og human nature para mahimong tao. Oh. Pero dili na sabton nga ang pagka-Diyos ni Kristo dito gihimo sa tiyan ni Maria o sinapupunan ni Maria nga dito gasugo. Dili na pagtulon ang Katoliko. Oh. Kanang pag-ingon nga Mother of God si Mary but pasabot nga God-bearer meaning dalan ni Mary ang Diyos kay ang Diyos nga second person nga si Kristo isulod man sa taguangka sa tiyan ni Mary. So dalan niya ang Diyos muna ibot pasabot God bearer o ina ng Diyos. Ayaw i-appeal ang Father ha kay wato nagpakatawa hasta po ng Holy Spirit ang second person lang ang Diyos. Si Jesus Christ nisulod sa taguangkan sa tiyan ni Maria. Muna nga si Mary God bearer. Muna ipasabot anang Maria, si Maria inahan sa Diyos. Dili na sabton nga ang pagka-Diyos ni Kristo dito gibuhat, dito gasugod sa tiyan. Dili. Kay sa wa pa musulod sa taguangkan si Jesus Christ, ang second person, so wapang musulod sa tiyan ni Santa Maria, daan ng Diyos. Diyos na kay wag mo sinugdan. Di ba? O. O na nga. Sabto nung ayaw ba? O kung sige tulos katuliko, dili magpataka og sabot para nga di aron dili magkadimao. Ang uban, di man nila pasagda ng Katoliko nga mo imutudlo o mapasabot, sila-sila ramay mo interpret mo nang di magkadimao. O nang diligid mayon ng kita-kita ramay mo interpret, no? Isag kinsa lang.
pasagda na to ang mga authorities nga may mutudlo na to o mupasabot aning Biblia, dili kay kita-kita may atong kupit atong kompetensyaan ng mga authorities. Unsa may nahitabo sa dihang kompetensyaan na to ang mga obispo sa pag-interpret sa Biblia, di ini daghan ng relihiyon ng kabahin-bahin, di ko rin maayo na, no? Kaya kung sakto pa ng kanang pamaagi nga bisan kinsa mo interpret sa Biblia, nga dili na to, di ta mo hangad og final arbiter, di ta mo hangad og authority, kita-kita rin magsabot-sabot, di magkalain-lain na itong pagsabot, o ninidaghan ng relihiyon. Ya, kabubuton si Ginoo na. Nitugot lang siyang mahitabo na, pero di na niya kabubuton. Kaya ang gusto niya, diri panaghiusaw niya, na bahin-bahin mo na. Pero kung diri mo sa Katoliko, ang Katoliko gituluan ta, nga na ay mga authorities ng Biblia. Magpasabot, naa ni Supreme Court, ang itawag o magisterium. Ang magisterium mo ay final arbiter. Ito pa, muhangad tag mga authorities kung saan pagsabot ng Biblia. E kung di ta muhangad o authorities, ito pa, atong kaugalingon may authority. Kaya mo na may atong tuhoan ng atong pagsabot. Niya kay lain-lain mo tagpagsabot, mo nang lain-lain mo tagpagsabot mo nang nadaghan ng reliyon. Usara i-gamit Biblia. Pila man ka grupo ron lain-lain ng nagamit sa Biblia pagkadaghan. Di ba? Oh, niya, usaray gitukod ni Kristo. Di ba? Mauna mga isuwan. So, nakuha ninyong punto ha, na ang rosaryo, diligyo na siya, pinagano. Unya, kanang pong muingon sila ba nga, ah, wala ba na sa Biblia ng rosaryo? Abi ni mo kanang argumentaryo ha, kanang argumento ha, maigo na po na sila ana. Timani ha, kanang rosaryo, prayer meditation. Magdibusyon ta anang rosaryo, magpusabot, magampu tag rosaryo. Prayer ng rosaryo. So, ang prayer ba kinahanglan basahon sulod sa Biblia? Di ba? Inoon, kanang rosaryo, kanang misteryo diyan na anas Biblia, pero ang pangutana, ang prayer ba kinahanglan bagir basahon sulod sa Biblia? Okay, naamu ko iuban mingon, ah, kanang rosaryo, wala mo na sa Biblia. Yeah, kaya balo sila nga, kanang rosaryo, prayer. So, kung muingon sila nga, ah, ayaw mo tuwa ng rosaryo, kaya wala sa Biblia. Sa ito pa, ilang gi-preimp, ilang gipasabot nga, basta pag-ampo na as Biblia. So sila, ang ila ding pag-ampo na sa Biblia. Ha? Huh? Munguta na ta. Ang ila bang pag-ampo na sa Biblia? Nga, ang mga pag-ampo rabas dili katoliko, dili rabo na memorize kay supak na sila, dili na nila tradisyon ng ang mga pag-ampo memorize. So kung dili memorize ilang prayer, ito pag-gama-gama ra nila. Sa ito pa wala sa Biblia. So, kanang ilang argumento, kanang muingon sila nga, ah, ayaw mo pag-rosaryo kay wala nang rosaryo sulod sa Biblia. Granting without admitting, ha, kay biblical ra ba na? Although, huwag ito yung babasa nga nag-rosaryo ang mga apostol kasi ilang panahon, wala pag yun na, no? Kay development man na nga, kasiyas pag-ampo, huwahin naman na. Di ba? Oh. Pero kung ingon na naon lagi nga, kung wala sa Biblia ang pag-ampo, dili, bawal. Sa ato pa, ilang but pasabot nga, ang ilang pag-ampo di ay nasulod sa Biblia. So kung naa sa Biblia ilang pag-ampo, but pasabot, memorize. Kailangan sa Biblia. Kaya kay supak mabut sila nga kanang pag-ampo, memorize hon. So kung supak sila nga kanang pag-ampo, memorization, ito pa, wala sa Biblia ilang pag-ampo. So nga nung sawayon man nila ang Katoliko kung ang pag-ampo sa Katoliko was Biblia, nga ang ilang pag-ampo wala man po sa Biblia. Be, no, nakakain nyo. Akong baliko na. Kanang mga dili Katoliko mo ingon nga, ayaw mo pag-rosaryo kay wala na sulod sa Biblia.
kaya balo sila nga kanang rosaryo pag-ampo na ang Katoliko. So kung muingon sila nga ayaw mo pag-ampo kay kanang rosaryo kiwa na sa Biblia sa to, pangilan ang pag-ampo na sa Biblia. Kung na ang pag-ampo sa mga dili Katoliko kung naa sa Biblia sa to pa memorize. So di day tinuod nga ang ilang pag-ampo dili memorize. So kung muingon ba sila dili ni memorize ang mga pag-ampo, wala ni sulod sa Biblia. Ana, parehas na dahil sa rosaryo. Kung tinuod mong gani nga ang rosaryo wala sulod sa Biblia, niya ang ilang pag-ampo, wala mo sa Biblia, kay kanago mag-ampo ng mga pastor nila, ba ila-ila raman ng kreasyon, kaya di good memorize. Di ba? Mas ato pa manggaling Katoliko ka ng rosaryo, na pa mga ito'y mabasa sulod sa Biblia. Di ba? Kaya na yung Lord's Prayer, kaya na mayroon tag, Amahan na mo na kasalangit, pagdaigo ng imong ngalan. Di ba agitudlo mo na ni Kristo nga pag-ampo? Mas may pa ang rosaryo kay na ay gilitok na to nga naas Biblia. Kasi anong may yung tag, Santa Maria puno ka sa grasya, bulahan ka. O, kanang paglitok na to nga si Maria, bulahan ka, katuman na sa Lucas 1:48, katong niingon si Santa Maria nga puno sa grasya, sukad karon ang tawag, ang tanang kaliwatan, mutawag na kong bulahan. Ito pa mabasa sa Biblia rin ang kanang gilitok na ito sa Rosario nga si Santa Maria Bulahan o Blessed. Diba? Nga, kung ayuhon yun na ito balansi, ang Rosario pa manggalihin noon may makabasa ang teksto sa Biblia. Kanang nakakanang nasulog, diba? Kanya ang pag-ampo sa mga dilikatuliko, mauhin na uy, wala sa Biblia, kaya dili na kayo memorize. Kita ka ng mga pastor o ministro mag-ampo, di ba? Ilarang kaugalingon na creation. So kay ilarang kaugalingon creation, sa to pa wala. Sunod sa Biblia ilang prayer. Yan nga nung sa Wayun, Manila, ang prayers katuliko kuwa sa Biblia. Na ang ilang prayer, wala man po sa Biblia. Di ba? Pero karon dili na ta, no? Kay taas na ka ito. Ang dili na to mahisgutan karon about sa rosaryo, sa sunod na lang po, no? Kay taas na kayo ang oras diri, 1:32 na. So, ako na lang kutloon tong manong muingon ta nga kung wala pa manggali na rosaryo ang mga apostol sa una, kay wala pa man, later naman na nga klasis pag-ampo, nga nung kana nga pag-ampo biblikal. Balikon ko ha, tinuod nga panahon sa mga apostol, wala pa sila mag-rosaryo, anong pareha sa ato ron, na magamit ang beads, dahil matunggi pang organize ng mga kanang mga ipanglitok na to. Wala pa na panahon sa mga apostol. Pero bisag wala pa ng pag-rosaryo panahon sa mga apostol. Pero kanang mga gipanglitok na to sa rosaryo, biblikal na, no? No? Biblikal na. Ako sa ipangita akong kuandre, guide. Akong ipamatuod ninyo nga biblikal na, no? Akong balikon na, atong gidawat nga panahon sa mga apostol, wala pa yun ng pag-ampo nga rosaryo, no? Pero naalay mga bersikulo nga kanabang musupport kanang magbalik-balik ta sa mga pulong, di ba, na naman sa rosaryo. Biblical man po na, kay samaan ng Psalm 136. Sa Psalm 136, murag yung naglitaniya, balik-balik sa mga pulong. Basahan ninyo ng Salmo 136. Psalm chapter 136. Tibuok chapter yun, di ba, balik-balik sa mga pulong, litaniya. O, di ba, kanang litaniya, naman na sa rosaryo. O, biblical na. Kanang magbalik-balik sa mga pulong. Kaya ang gidili ramanggol nga balik-balik katong mga vain repetitions, katong hamas kibuhat sa mga pagano. Dili man to rosaryo, lahi man to ila. Kanang mga kawang nga pagbalik-balik. Pero dili tanang balik-balik kawang. Oh? Kay mismo sa Biblia, nagtudlo og balik-balik sa mga pulong. Oh? Sa Salmo 136, basahan na ng Salmo 136, di ba, litaniya, balik-balik. Hmm? Diyan si Kristo po, kung ako malimot, na nasa Mateo, ako rin ang ukbon doon. Pero, kato bang si Kristo nag-ampo sa makatung higayon, balik-balik sa susamang mga pulong?
Pugisan si Jesus Christ gani kung mag-ampo balik-balik sa mga pulong na limot lang bus bersikulo ako ng kutlon unya unya no unahon sa nako ning katong mga misteryo sa rosaryo nga biblical na no oh di ara kit ana nako na pagali diri giingon nga the rosary ay di makrado hayag. The rosary may not be in the Bible, but surely the Bible is in the rosary. No? Ang rosaryo kuno mahimong wala sa Biblia. Kaya wala pa magyun mag-rosaryo ang mga apostol sa ilang panahon. Pero, ang Biblia naa sa rosaryo. Ako balik ko na, ang rosaryo, ang pag-rosaryo, may not be in the Bible o wala sa Biblia kay wala pa man yun nagrosaryo ang mga apostol pero ang Biblia naa sa rosaryo. Nganong ang Biblia naa sa rosaryo? Kay kung atong tagsaon ng ipanglitok na to sa rosaryo naa man sa Bible. Muna giingon yun eh, but surely the Bible is in the rosary. Nganong ang Bible na sa rosary? Okay, itong tagsa-tagsauna. Ang rosaryo karon sa Katoliko, adunay upat ka mysteries. Okay, upat ka misteryo? O una misteryo sa o joyful mysteries, dayon sorrowful mysteries, o glorious mysteries. No? Joyful mysteries, sorrowful mysteries, luminous mysteries, o glorious mysteries. Unya, ang unang misteryo sa joyful, kanang the annunciation, mabasa na sa Lucas 1, 26-36. Ya kana pong the second joyful mystery mabasa na sa Lucas 1:40-58. Ya kana pong the nativity ang pagkatao ni Jesus na amang sa rosaryo mabasa na sa Lucas 2:26-20. Dayon kana pong the fourth joyful mystery, the presentation of Jesus, na nasa Lucas 2:21-39. Then kana pong the finding of the child Jesus in the temple, na ikalima na ang misteryo sa kalipay, joyful mystery, Lucas 2:41-51. Oh, hindi na nakotiwason kayo, mutaas na yung samot niya akong video. Basta tanang mga misteryo diha sa sa rosaryo nas Biblia, no? Ng kining luminous mysteries, kining the baptism of Jesus na ani bersikulo, no? Marcos, Mateo 3:3-17, Marcos 1:9-11. O kining dinalang nako isgutan tan na the wedding at Cana na ani sa Biblia, the proclamation of the kingdom of God na sa Biblia, the transfiguration na sa Biblia, the institution of the Eucharist na sa Biblia, and kini pong sorrowful mysteries o kining the agony in the garden na ani sa Biblia, the scourging of the pillar na sa Biblia. Dinalang nako nitiwaso. Basta kanang mga kanang pag-ampo na itong nga rosaryo, prayer meditation, kanang matag misteryo diha na anas Biblia. Balikon ako ha, tinuod nga ang mga apostol, wala pa nga rosaryo sa una, kaya wala pa na nila mahimo. Pero dili sabton nga kumo, wala pa nila gihimo, sayop na kung atong buhaton karon kay nag-develop na ta. Dili supak si Kristo anang pag-develop, iyan ang ipasabot sa Juan 14:12, katong naingon siya nga, kinsa tong musunod na ko, o mahimong Kristiyano, mabuhat sa akong gibuhat. Wagit siya maingon nga, ang ako rin yung gibuhat, may sundon, nga dili palabuan. Wagit siya maingon na, ang iyang giingon, mabuhat sa akong gibuhat, o magbuhat siya
labaw pa ni ini. Oh, klaro, kinahanglan matuma na nga ang iglesia maglambo. Kung si Kristo gatahod sa iyang nanay, no, si Mama Mary, palabuan pa na to. Kay mo ay gusto ni Kristo, palabuan. Oh? So kung muingon mo ron nga ang Katoliko, batay labaw na kayo, grabe na kayo mo tahod ni Maria karon. Igo lang gituman sa Katoliko, ang gipasabot ni Kristo nga palabuan pa iyang gibuhat. Nga kung gatahod siya siyang nanay, palabuan pa na to ron kay dugay pa man sa kalibutan. Niya kay ma bright naman tagmayo sa mysterious kaluwasan. Na sa kaluwasan misteryo na may babae niya nga nahimong instrumento sa tong kaluwasan na pinagi niya gipakatao ang atong manunubos isa manang bayhana si Mary. Sumo na nga dako kay pasalamat sa matud nga iglesia mo nang gitubuy giniingon nga reyna niya. Narama po tayong mga bersikulo anas Biblia nga mo support ngano nga si Mary Queen of Heaven. Tinuod nga Queen of Heaven na dili tong piki. Kinaarabay piki nga Queen of Heaven di si Remias. Kunya ilaraba nang ipasangil nga si Mary Kononas Katoliko. Dili oy, makakita rin kag buong ang Biblia rin maghisgot o false Queen of Heaven. Sabto na di ay nga tanan puros false Queen of Heaven. Dili oy, parehas na nasa kung doon ay bakak nga Diyos na po'y tinuod nga Diyos. Di ba? Kung na ay fake money, na po'y genuine. Kung mag-isgot po ang Biblia o piki nga reyna sa langit, kanang nasa Jeremias, ayaw sabta nga walay true Queen of Heaven. Ang Katoliko, kay matuod man nga iglesia, tudluan kita na si Mary mao ang reyna sa langit. Yeah, sa tema na ito, mahitungodan ng Mary Queen of Heaven ato nang i-discuss mong igsoon. Taas na kayo, no? Kuana al usa ka oras o 41 minutos. Dili lang dataman. Basta ako nang gi sulti ninyo hanga. Dili tanang wala pagibuhat sa mga apostol nga atong gibuhat karon bawal na. Bisan gani ang mga dili Katoliko na sila gipangbuhat ron nga wala pa panahon sa mga apostol. Gadibilo po sila. Sama ng magsangyaw, pinagi sa TV, pinagi sa radyo. Wala pa man na panahon sa mga apostol, kaya wala pa may radyo o TV sa una. Unya sila, sama na to mga Katoliko, gamit ana, gamit po sila. Na wala pa man na panahon sa mga apostol. So that, they are admitting, no? Na di ay tanang wala pag-ibuhat sa mga apostol na bawal na kung atong buhaton karon. So, samaan ang rosaryo. Tinood, wala pa na panahon sa mga apostol. Kanang mag-rosaryo. Kay development raman na. Niya, tuwod ba kay wala pa na panahon sa mga apostol, bawal na ako na itong himuon karon? Kung bawal, di, bawal na rin lang gibuhat nilang mag-Facebook. Kaya wala pa may Facebook. Diba? Nang magamit ang YouTube sa pagsangyaw. Wala pa may YouTube sa una panahon sa mga apostol. Bawal rin na magsangyaw ta sa YouTube o sa Facebook. Kay wala pa man na panahon sa mga apostol. O na, dali matamaan rapon sila sa ilang kaugalingong barometro sa pag-atake sa Katoliko. So kung sila na rapon sila gibuhat ron nga wala pag-ibuhat sa mga apostol, so dili unta sila manaway kung ang rosaryo nga gibuhat sa Katoliko ron nga wala pa panahon sa mga apostol. Ina nila sa wayon kay sila mismo na pun sila gibuhat nga wala pa panahon sa mga apostol. Kala lang Biblia nila nga naanay New Testament nga parehas na sa Katoliko nga Biblia na New Testament. O development man na kay panahon sa mga apostol, wala pa man sila New Testament compilation. Ang ilang kutlo-kutloon nga scripture, ang Old Testament pa man to. Di ba? Muna ang maginuktok ta na. Dahil na ay versikulo magus Biblia nga gamito nila ng sola eskriptura, Bible alone. Kanang pag-ingon ni Pablo pananglit nga, ingon siya nga, ayaw mo magtuo ni anang magtudlo sa wala na mo gitudlo. Nga ang ila dayong ipasabot nga, tanan yun di ang kamatuuran na sulat sa mga
apostol ilag yung nalitok litra por litra, dili na siya mao. Kay kung matino or na, nawagi na katuman nga relihiyon, kidaghan kayong gipangtudlo ron nga wala pa panahon sa mga apostol. Di ba? Kanang pagingalan de Trinity sa usa ka Diyos sa tulo ka persona, wala pa man na. Daghan mong kayong nidawat anang pagtulunan sa Katoliko nga gitawag og Trinity ng usa ka Diyos sa tulo ka persona. O, gawat man lagi sila. Then kanang pagtulunan nga propeta kuno si Ellen White, wala man na panahon sa mga apostol. O, kanang pagtulunan po sa mga sana Iglesia ni Cristo nga si Felix Manalo kuno ang Hill Last Messenger, wala mo nagitudlo sa mga apostol. Development po na nila. Mga sabadista po, kanang ingon nila nga, bantay mo anang sandilo, wa man magtudlo mga apostol. Kanang pagtagna-tagna anang ubang mga pundok, o pagkadaghan. Kanang ilang pagtulunan sa mga sabadista nga, ang solemnity sa Sabat, dili pwede ibalhin gikan sa Saturday nga to sa Sunday. Wala man nagitudlo sa mga apostol. Kanang ilang pagtulunan nga violation of the law kuno ng Saturday to Sunday observance, isa may gatudlo ng apostola na wala man. Development na ilan ang interpretation, ilang gitudlo. Wala nang gitudlo kuno sa mga apostol. Na sila mismo supak-supak sa mga Katoliko nga development sa iyang mga pagtulunan nga sila po ga-develop. Kaya tinuon, mangyari po na nga, wa, mangyari mag tudlo ta mga apostol, wa man gyud magtudlo si Kristo nga isupak ang Ginoo ng Saturday to Sunday observance, no? Ang Katoliko gatudlo nga kanang Saturday to Sunday transformation fulfillment na kaysa New Testament na gyud mga usab agi anang ang bag-ong kasabutan lahi sa daan, no? Mao itagna man sa Jeremias 31:31-32 unya sa Hebrohanon City 12:4 giingon nga kay ilisan ang kaparian, ilisan sa bang balaod. Sa ito panayo na yung mga kabaguhan nga sabton nga fulfillment kay nasulat man. Oh, dili tanang mga kausaban sabton nga violation of the law. Sabton hinoon nga fulfillment kay New Covenant ko, New Testament. Kung may ngong gagparehas tanan, niya niyong gag Old Testament, New Testament. Kung mingon ka nga parehas na, anong tawagon man siya New Testament nga old raman di ay? Diba? So, mauna nga, kay gitawag man siya New Testament, tungod kinagi mga kausaban. Kay bago naman. Niya, kung saan ang bago, kung saan ang mga bago sa New Testament, ato nang hibawa, mahibawan, pinagi sa tinuod nga simbahan. Ang gituko ni Kristo nga iglesia. Mahibawaan na ito ni, inig-develop na. Nasgulaan ng panahon sa mga apostol, wapas sila'y skwilahan sa pagkapare o pagkaministro o pagkapastor, gidritso na itong pili ni Kristo, di ba? Ang mga tinunan po, wate, mabasa niyang na sila'y skwilahan ng university, ang sa na niya, New Era College, wala na. Gidritso na nilang pili ng mga gusto nilang imoong ministro. Di ba? O pare. Pero karon na may mga eskwilahan. Kung ang Katoliko, nanay, organized na kayo, nanay, eskwilahan. Mga bulnagin, na po sila eskwilahan. Iglesia ni Cristo, develop na po sila, kaya sila eskwilahan. Na sila gani, galambo. Wala pa na panahon sa mga apostol. O na nga, mag-undang na magyutaan ng magpataka og sabot ang mga versikulos Biblia. Kanang giingo ni Pablo nga ayaw magtuo anang mga magtudlo og wala na mo gitudlo. Dili na bot pasabot niya nga tanan nilang gitudlo sa una, develop na to nga naa na tanan dito. Dili na mao. Kay masupak na sa Daniel 12:4 nga ang kahibalo maglambo. Sa to pa, ayaw sabta nga katurang tuagi pang litok litra po litra sa mga apostol na pa'y wala nila malitok ng kamatuuran na malitok na sa mga sumusunod na kay mudibilok naman, mulambo naman mas anang paghingalag Trinity sa pagtulunan nga usara ka Diyos sa tulo ka persona
panahon sa mga apostolo, apahinganli ng Trinity. Kung anong ibalik-balik, parang masabtan ba ninyo ba ang tuloy ko? Yung mga isuon. So, mauna ang manugun sa paywa na ko mali, masaysay diri about ani hope inaot nga sa sunod ako na may iskutan para mahurot na ng inyong objection. Then kanapong sa ako na lang ning iapil, bahalag maduha ka oras ni. Okay, aron ma sani comprehensive yun. Usa pa sa basihan nga teksto anang sula eskritura nga naa kuno tanan gyud na sulat gyud sa mga apostol. Kay kanang nasa pinadayag 22. Kana giingon diya ba nga ayaw dugangi ayaw kuha eh. Okay, nag-ingon mong kuno diya si Juan nga dili dugangan, dili kuhaan. So to pa, naa gyud ay tanan sa Biblia. Inanaon mo na pagsabot na sayop na lang yun ang tanang pagdugang, dili oy. Kay kung sayop, sayop ang tanang pagdugang, na dili nituuan na itong Biblia, kay nabi, gidugang din ka ng New Testament day. mga apostol sa una, ang ilang scripture, nga ready-made, Old Testament, rabaya, wapagod sila yung New Testament compilation. So, dugang running New Testament. Ang gipasabot ni Juan dihang dili dugangan ang iyang gisulat sa Revelation. Mo na iyang gipasabot, ayaw ninyo ning dugangin niya akong gisulat sa Revelation. Wala mo na dugang is Katoliko, tanawar ako ng Bibliyang Katoliko. Tama na chapter 22, asa na taman nga verse. Then tanawar ng mga Biblia pong gihuptan sa mga dili Katoliko, di ba parehas ra? Taman regyo chapter 22 wa ginadugang is Katoliko. Nga kung dili padugangan ni Juan iyang gisuwat sa Revelation, so siguro ang ubang mga apostol pud nga kasulat inguna na po dili nila gusto padugangan unsa ilang gisulat. Mo na og kun sa nang naas Biblia, mao ra gyud na. Pero wala nila giingon diha nga wala giingon diha nga dili ta pwede magdugang og devotion. Dili ta mo pwede mo himo mudugang og mga canon law. Dili ta pwede mo himo og kanang nagali mga balaod sa gobyerno. Dili pwede na maghimo balaod sa gobyerno. Dili pwede maghimo dili pwede magdugang og kanang mga sa panang kwan-kwan diya. Kwarta sa bangko dili pwede dugangan. Dili na mo ipasabot. No? Kung ang mga debosyon sa Katoliko gadugang, gipangdugangan, kay wala may instruction sa Biblia nga dili padugangan ang debosyon. Niya ka na pong pista nga, gadaghan na tong pista. Wala man ta didian ang mabuhat ang mga bagong ceremonial observances, kay ang gitapos ni Kristo sa cross, kanto na mga karaan nga ceremonial sa mga Hudeo, kato mga pistang karaan. Diba? Mauto nga, kay gipaundang naman tong mga ceremonial practices, mga pista sa karaan, muna ang mga Katoliko, wala na magpista, gingo na to. Kana mga pista sa Katoliko ron, bago na na. Kay gipasabot manggod sa Hebrohanon City 12, kung ilisan ang pagkapare, kung mailisan na ang kaparean sa New Testament, ilisan usab ang balaod. Ang mo't pasabot ng mga balaod, yung mga practices, ang mga ceremonial ilisan. Mao nang giilisan bus Katoliko og mga bag-ong seremonyal, bag-ong mga pista. So mao na ano, kay namo iwan ng utana nga na, nganong giundang naman ang pista, nganong na may pista ang Katoliko, naa, pero ag bag-o na. Kay gipasabot man sa Hebrohanon City 12, kung ilisan na ang kaparian kay New Testament naman, ilisan no sa bang balaod, ang pasabot katong mga ceremonial practices ilisan to kay katungkaraan landong man to ilisag bag-o niya ang mailis di siyempre mga kapari po kay new set of authorities man new set of authorities so mo naman ni mga pistas Katoliko bag-o na ni mga ceremonial kunya asa man po ta gikag authority anang dugang-dugang ta sa mga butang na pwede ta makadugang kay wala gibawal sa Biblia. Kay ang gibawal ako sa Biblia nga dugangan, ato rin isuwat ni Juan.
Og masabot po tingali nga, maupon ng ubang mga apostol, unsa na ilang gisulat diya, di po padugangan. Wala lugangis katoliko. Gani, kung ayuho na tuktuon, gikuhaan pa magali ka ng Old Testament sa mga Protestante kay supak sa ilang teaching, sama ng purgatorio, klaro mo na sa Makabiyo, mo nang giwala sa Protestante ng Makabiyo. Kasi pa rin topic na. Pero wala ginadugangin ng katoliko ng bisag bisa ta magisigot og old kay controversial kay di ta parehas og ihap kana lang new kay ang gidawat sa katoliko gidawat pos pagay Protestante 27 books lang o kanang 27 books lang dire lang das New Testament kuha ang Biblia ang katoliko then kanang Biblia pun ni inyong gigamit itandi og nabay gidugang ang katoliko diha wala parehas na tag Biblia so way gidugang katoliko diha kay mao man dili padugangan. Pero wala gingon niya nga hasta tong debosyon, mga pista, mga ecclesiastical law, mga kasaulugan, nga bag-o, wala gingon niya nga dili dugangan. Wapod gingon niya nga ayaw ninyo dugangin inyong kwarta sa bangko. Ayaw ninyo dugangin inyong mga decoration sa inyong balay. Kay bawal lagi ang pagdugang. Sabton sa nang unsay gibawal na dugangan. Kay dili tanan dili pwede madugangan kay kung di, kung tanan dili pwede madugangan di nasayop di ng authority nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan sa Mateo 18:18 niingon siya ang inyong idili idrisyuta idili sa langit ang inyong itugot itugot unsaon pagkatuman ana nga dili man di pwede makadugang ang simbahan og balaod ecclesiastical. O, dili di makahimo og mga bagong pista, mga debosyon. Kung saan ang pagkatuman na naugnan siya, giingnan siya, ang inyong idili, drisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Kung saan ang pagkatuman na kung ang simbahan, dili pwede makadugang sa tanang butang. Di ba? Sa tinuod lang, no, kini, pinakabugat ng argumento nga mahingang hagyod ang mga dili katoliko. Usa sa gidugang sa katoliko na wala paghimo sa mga apostol, wala pa nila gidugang, mga obispo ng katoliko gadugang na gituhuan, gigamit sa mga dili katoliko. Unsa man, timani ha, ang mga apostol, wala pagadesisyon sa ilang Council of Jerusalem. Usa ray council nga nahimo sa mga apostol, katurang Council of Jerusalem sa Acts 15. Diman ini. Sa panahon sa mga apostol, wala pa sila'y New Testament compilation. Kay wala pa man sila magdesisyon, wala pa sila magmeeting aron hisgutan unsa ra nga libro ang i-appeal sa officialist sa New Testament. Wala pa na nila mahimo. Mao nang bisan kinsa gasulat mo nang sa history daghang mga Kristiyanos gasulat dili lang kaning 27. Awahira ni pilii sa mga obispo. Sa Council of Rome, Council of Carthage, Hippo, timanay ni. Okay. Unsa may gidugang sa mga obispo nga desisyon nga gigamit sa mga dili katoliko nga wala pa desisyon ni, wala pa gihimo sa mga apostol. Kadto laging deklarasyon nga 27 rang ang book sa New Testament nahimo sa Council of Rome 381 AD dayon gi affirm sa Council of Hippo 393 Carthage 397 and so on nga mga reaffirmation sa mga Catholic Council. Ang gidesisyonan sa Katoliko nga 27 lang ang New Testament officialist giuyonan ni sa mga dili katoliko iglesia ni Cristo born again subadista protestante puros ni uyon na 27 lang ang officialist sa New Testament. Kinsa nang desisyon mga obispong katoliko pinagi sa mga Catholic councils. Gihimo ba na sa mga apostol sa ilang panahon? Wala pa kay sa ilang panahon wala sila nang deklara. Sa ato pa ang gihimo sa mga obispo nga nagdesisyon sila nga 27 rang ang officially sa New Testament dugang na to. Kay wala man na mahimo panahon sa mga apostol. Di ba? Wala pagadesisyon ang mga apostol sa ilang panahon.
na 27 lang ang New Testament officialist ng mga libro. Ang gahimo ana mga obispo ng Katoliko sa tupa ang mga sumusunod na natural lamang kung sila'y authority. Kaya ang ilang authority, gikan man sa mga apostol. Munang bisag unsay lang idiliyong itugot, idiliyong itugot po sa langit. Munang ako, niundang nakuha ng pilion na nako ng mga Catholic councils. Ang mga sambarista, pilipilion naman nila. Tuo sila itong council nga nag-ingon nga 27 ra kalibro ang New Testament, pero ubang mga councils Katoliko nga supak sa ilang interpretation, di sila mo tuo pras atong pagbalhin sa solemnity sa Sabat, gikan sa Saturday nga to sa Sunday. Supak sila na. Pero ako, kung papiliyon ko, nga nung mo tuo man ko ni Ellen White nga mo supak siya na, mo man siya authority. Di ba? Piliyon ako itong mga obispo, tuo ko nila, kaya ang ilang authority, gikan sa mga apostol, si Ellen White, asa man siya gikag authority? Historically, wala, uy, gahatag niya authority. Whereas, kining mga obispo sa Council of Jerusalem, klaro kayo ng ilang ordination. Oh, Council of Laodicea. Katong mga nahimong Kristiyano sa Laodicea, katong mga obispo, kinsa may ga-ordain nila, nga mahimo silang obispo, klaro na, makunik na, nati mani, kanus aman tong Council of Laodicea, 363. Ikaapat na siglo. Duol-duol na sa unang siglo, panahon sa mga apostol. Nya, si, diri na ang kamutuo ni Ellen White nga, si Ellen White, diri na sa mga ika 19 nga siglo. Kaya natukod ng Sabadista, 1863. Mas musalig hinoon silang Ellen White at itong mga obispo na duol kaayo sa mga apostol. Di ba? 363, ikaapat nga siglo. Timani na, mga eksum. Nga, kung tanaw na to sa history, kinirabag yung mga obispo ha. Ang, nga ang ilang ordinasyon, masumpay yun sa authority sa mga apostol, pinagi sa pagpandong sa kamot ka ng ordination. Nga, dirinon sila mutuo ni Ellen White, nga 1863. Nga, wag yun, bisag, kana na lang clue. O pagpasabot nga authorize si Ellen White nga igo ra gabasa sa Biblia din padayag din siyang interpretation. Ako motuo jukos Council of Laodicea kay mga real Christian ni. Diyon sila moy nakahawid anang authority sa binding and loosing katong giingon ni Jesus Christ nga ang unang gibinlan anang authority ha mga apostol. Ang inyong idili, dirisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Na? Nga, panahon sa mga apostol, wa pa nila mahimo tanan. Ang wa nila mahimo, gihimo sa ilang sumusunod. Kaya na, kay, ang gahunggod sa mga apostol, mapasa na sa musunod. Pareha sa ni Presidente, kinsa man, tunguna, si Duterte. Ang iyang authority mapasa sa nisunod nga presidente Marcos. So pagkawala sa mga apostol nga gitagaan ni Kristo ang gahom sa pagdili og pagtugot, ang makasunod na pud ang gahoma ang mga successor sa ato pa mga obispo. Unya ang mga obispo ga desisyon, 27 ra ang New Testament ha. Yan ituo pud mo. Unya kinsa may ga desisyon ana mga apostol ba? Wala pa lagi sila magdesisyon sa ilang panahon. This is a proof. Mauni ang pamatuod nga nagyudegi desisyonan ang mga obispong Katoliko nga ni. Uyon ang mga dili Katoliko nga wala pa desisyon ni sa panahon sa mga apostol. Bebe. So mulutaw karon nga gipili-pili ra nila ang desisyon sa mga obispo. Katong maangayan nila, ilang gidawat, ang wa nila maangay, di wa nila dawata. Pangutana, angay ba sila muribildi sa mga authorities? O ba na itudlo ni Kristo nga muribildi ta sa mga authorities? Wa, yun gatudlo si Kristo anak. Unsay gitudlo ni Kristo sa Mateo 23, kung kinsang nasa authority, iyang gi-applied, sunda ninyo ilang gitudlo, pero ayaw lang ninyo sunda ilang gibuhat, kung ang ilang gibuhat, wala masubay sa ilang gitudlo. Mauna. Yeah, klaro man sa history,
mga obispo man gitaga authority, so atong sundon tong giingon ni Kristo. Sunda ang ilang mga pagtulunan, ay lang sunda ilang gibuhat nga nasupak sa ilang gitudlo. Sumunang ito, Glicus, Roman Catholic teaching, kay mo may authoritative. Di lang na ko sundon kanang gibuhat sa mga pare nga wala mo masubay sa ilang gitudlo. Samahan ng pamay, palahubog, unsa pa ng mga dilima yung personal gibuhat nila. More na iwan na ko gisunod. Pero ang religion nga Katolisismo, nga mo ginasumpay sa grupo sa mga apostol, mo na giingon ni Kristo, tuhuin ninyo kay mga authorities man eh. Ayaw lang sunda ang ilang gibuhat kung kini nasupak sa ilang gitudlo nga pagtuo. So, hangtod sa sunod, kay nalapas na tag duha ka oras, kini ang inyong igsuon. I hope nga bisag murag daghan pa kung wa may siguti. I hope nga sa sunod matuki na po nako para ma-fruit na yun itong mga objection ninyo. Okay, hangtod sa sunod higayon, no? Kini si Silbert Arias Veritas, sa ngalan sa umahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay. God bless us all.